Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel og karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Avi. Taga somewhere in Mindanao. And by the way, I'm a teacher. Just wanna share with you my events during the past years. Ug medyo taas-taas jud ni. I'm currently teaching in our province. Since ang usual assignment jud basta bag-o pa lang ga maestra is adto jud tawon sa bukid. 1 hour and 30 minutes jud ang biyahion nako paingon sa school. Plaza Rocky Road pa jud. I'm a secondary teacher handling grade 8 students. 5 lang may kabuok nga teachers dito and almost 55 students rasad tanan. Siguro kay bukid naman god o pili lang ang nangiskwela. It was in the middle of year 2019 when na-transferred ko aning school. Previously sa bukid gihapon ko na-assigned and so far, okay raman pud ko dito. Then it was my first day ato nga school. As in nabaguhan ko kay mingaw ang jud siya. Unlike sa uban nga bukid nga school nga akong natuan. The first thing I noticed the school is ang old buildings. Ug ang room nako is for repair and need jud i-makeover. So I decided as fast as I can na mas mahapsay akong room aron makonducive for learning sa mga bata. Na-accomplish raman pod siya and the first moment jud nga naka-feel ko creepiness is pagsulod nako sa CR. Kay ang samin sa CR, natuyok siya. Ang upper part na sa lower. Na-confused ko nga nung nabali nga ang sabitanan is naa sa upper part. Gi-ignore lang nako to and decided na mag-asikaso na sa kong mga gamit. Smooth lang ang dagan sa panahon sa pagtudlo nako for 1 week. Until such time nagkagubot may while nag-lunch with my co-teachers. One of my students kay naglock sa CR. Babae ni siya. And sige siyag-siyagit. And I can't remember siyahang gipanulte. But what I remember is nagyaw-yaw siya og pinalatin. And she's yelling a word. Morer. Morer. I thought name na sa tao so nag-ask ko sa mga students na ko kinsa si Morer. Blanco jud ko ato. Then giduol ko sa ka-teacher pod and nag-ampo siya o pinalatin og nigawas ang bata sa CR. Pula kayo yang mata ug daghan siya scratch sa iyang bukton. Ipangutanan nako si Teacher May o kinsa si Morer. And to her surprise, nikalit siya pangoros. Na-confused ko og ngano ba't niingon siya nga igogo lang Ma'am Avi. Og nangurog ko sa akong nabasa kay ang nigawas. Die. Die man na word. Nag-sign of the cross pod ko kay nakulbaan kay ko. Week after, nabalitaan lang namo nga namatay ang student nako kadtong naglock sa CR. Naluya jud ko sa balita kay nakit-an na lang daw siya siyang parents nga giputos ang ulo sa bata ug habol. Pero naara sa ilang higdaanan and they just thought nga natulog ra. Pero hangtod udto, wala man daw ni bangon.
ug sa ilahang paglantaw kay nanggahi na. I felt sad jud kay first time ko namatayan og estudyante. While ongoing akong discussion, I feel like na ay bugnaw sa akong likuran. I tend to ignore kay gusto ko nga mag-focus lang. Sige kog discuss when I saw a black nga tela sa may CR nga murag nilantaw sa mga students. I stopped my discussion o gitan-aw na kong CR, and to my surprise, naka-closed man. So asa man kahatong itom na tela. Nahibong pod ang mga students nako but nag-alibay lang ko nila para dili sad sila mahibulong. Then lunchtime to, nagpabilin na rako sa room kay nagtiwas ko sa lesson plan. When I heard a woman's voice nga nagham or murag ka ng lalabay. Nag-start og panlimbawot akong balhibo. Pero nagpadayon ra kog suwat. While gadoko ko nakabantay jud ko nga naay nilabay sa akong atubangan nga nakaitom. Nitan-aw ko sa gawas. Ang pagbalik na kog tan-aw sa sulod, nakit-an jud nako ang usa ka babae. Ang babae nga naglingkod nga nakaitom. Medyo taas og buhok nga naay bronda pero gatalikod siya. Mas nahadlok ko kay didto siya nilingkod sa chair sa student nga namatay. Nidagan jud ko sa kahadlok nako. Ug nasugatan nako akong usa ka student na si Jade. Nangutan na siya og naunsa daw ko. Pero wala ra ang ako ang gitubag. Nagpalipas ra kog 30 minutes before ko nibalik. Ang nakita nako sa room si Jude, niarang-arang akong pamati. At least na ako'y kauban. Gitawag na ako si Jude ug nangutan nako about niya siyang classmate nga namatay. Something background lang. And nashock ko sa iyahang revelation. He said na panagsar daw to muskwela. Kanunay daw to nga magpurong og ito during class hours. Dili sa daw to pahilabot sa iyang buhok and mahadlok jud daw moduol ang mga students ato niya. Kung tutukan daw to nimo siya, murag mag-evil smile daw. Murag dili gid siya normal nga bata. Dito ra mitaman kay nangabot na ang mga huban nga students nako. Dinaatoy usa ka adlaw nga nagdugay ko og uli kay gitiwas nako ang trabahon kay weekend na naasad ko'y lakaw pagkaugma. From a distance nakit-an dyan nako si Teacher May nga naglakaw paingon siyang classroom. So dali-dali kog adto kay aron magdungan mig uli. Pagabot pa nako sirado man iyang classroom. Andiha nako nakabantay nga ako na lamang di ay usa ang nahabilin. Pero sure jud ko sa akong duha ka mata nga nakit-an dyan nako si May. So nibaktas ko paingon sa gate while walking nilingi ko sa akong classroom. Ana ako'y nakita nga dark shadow nga nagtindog sa may bintana. Gipaspasan nako og lakaw ug pagawas nako sa gate, gipaandar na dayon nako ako ang motor. Then pagkaugmaan na, nag-abot mi ni May ang gisultian nako siya nga nakit-an nako siya gahapon mga alas 5 na jud to. But miingon siya nga half day ra daw siya gahapon. But what really creeped us kay hapit daw siya na discuss siya gahapon. Kay naay nilabang nga iro. Almost 3 years na sad si May aning nga school. Aningon siya nga never daw ko nga magpaabot sa eskwelahan after 5 p.m. Kay dili na daw kami antag iya. A bit confusing kay to be honest, mutuo ko ghost. But not that really much kay mas kahadlukan pa man daw ang buhi kaysa patay.
After 5 na gani daw, if unsa among makit-an, dili daw nako pansinon. And never ever call their names. Dili daw ko magpainusara sa akong classroom. Kaya ang among school is not safe during noon break and after 5 p.m. Karon, nakasabot na ko moong magdungan dyan mi og lunch. Og uli sa hapon. Diyan na ato'y one time, mga alas 3 dito sa hapon. Nakadungog may gihilak sa lain nga room. Naiduha ka students nga nang hilak, so nigawas ko together sa akong co-teacher na tapad na ko group. Ani adto mi sa pikas nga room. Duha ka students ni May ang naghilak kay nakita sa usa ka student nga walay ulo iyahang classmate. And pagkahibalo sa classmate ni hilak sad siya. I don't know makatuob ako but seeing the faces of the students nga terrified kayo ang nagkurog-kurog sa kahadlok kay it's a bad sign baya nang ingana. Gibati na jud ko kahadlok ani nga eskwelahan. Gihalog namo ang mga bata aron mohunong sa paghilak. Well, nag-explain ang usa ka teacher. Kalit lang nga nakalantaw ko sa akong mga students sa pikas room. Ang nangurog jud ko kay nakita nako sa bintana nga nagbarog ang babae. Babae nga nakaitong. Something like ni puli siyag tudlo. So nagdali-dali kog balik sa classroom and I told my students to pray our Father and Hail Mary. Nagpray pud sila. Pagka December 2019, busy me for the preparation of our Christmas party. Since gamay raman mi sa school, so nag-organize me nga mag-unite ra ang tibok grades together with the teachers. Happy ko that time kay malipayon sad ang mga bata. I took pictures, graphies, selfies for compilation sad sa school bulletin. Lingaw kay sila, especially sa pag-exchange gifts and kami sad nga mga teachers. Half day lang mi nag-celebrate and gipauli na namo ang mga students aron sad makapahuay. After that, nanguli sila. Evening comes ang padulong tulog ng tako. Winsaba kayo ang GC namo nga teachers at nga school. They were both sending pictures nga naay mga creepy shots daw. Actually, murag naanad naman lang pud ko sa ka-creepy sa school as long as wala lay hilabtan dyan. Naay nakuha nga shot si Teacher Fe nga naay isa ka bata nga kanunay jud mo appeal sa picture. And same sad kang Teacher May. So nag-scan ko sa mga pictures and horribly nakitaan pud nako ang bata sa picture together with my students kay nagpa-picture ko. Gisand sad nako nila. And the creepiest one jud is nagtapad si Teacher A and B ug naay ni insert nga black shadow sa tunga nga murag ni hawid sa apaga ni Teacher B. Gipang-delete nako to nga mga shots na dili maayo ug nagsabot mi nga dili na lang tuhisgutan pa. Christmas comes and nasayran namo ang dili maayong balita. Teacher B passed away pagka 23 sa gabi due to heart attack. We are saddened and nervous kay same migunahuna tanan nga basin usa to ka sign ang black shadow nga niagbay ni Teacher B. Si Teacher A pod kinukuyawan and gi-comfort lang jud namo siya. And we decided na magpa-blessing mi sa school since naay kaila na pare si Teacher A. January 2020, this month na blessingan jud ang school, every corner jud og tibok building. Sa pagpangaon na namo na ay gi-open up si Father about sa school. Dari daw nag-eskwela iyang lolo before, so dugay na jud ay ning school. But late founded kay mga volunteer lang to ang muanhi and wala jud daw official register ang kaning school.
Kaya remembered nga nakahisgot yang lolo nga naa daw siya'y classmate sa una nga babae. Taas sunog buhok. Guwapa daw pero never jud kuno motingog. Wala jud daw sila kabati sa tingog ato. Dili sa daw mo smile ug ang katingalahan jud daw. Christmas break to and syempre walay tawang school. Pagbalik sa klase kay nakurat na lang sila nga ang batang babae nasa usa ka CR naglock ug naghikog. Lain na kayo og baho an wala jud sila masayod sa hinungdan. No one claims sa corpse kay wala pud sila nakahibalo sa background sa bata. I asked father og asa ng CR pero dili na siya makatupa. Since wala pud siya nakabalo kay na-renovate na sad ang school. After atong bata nga naghikog, nagsunod-sunod daw ang tragic history ani nga school. Wherein na ay teacher nga nabuang walay nakahibalo nga no. Naay students magwild og kalit. Ug naay mga klase nga matugaw kay naay students nga mudagan ra sa gawas. Kay naay nakitaan. Daghan paghisgot si father ato but according sa mga kauban ni father, nga ni arang-arang na daw ron ang school, nga medyo daghan nag students and duol na pod sa chapel. So far, okay jud pod ang dagan sa panahon, human mablessingan ang school. April 2020, mingaw na ang school since COVID na that time, and stay at home na lang ang mga bata o kami na lang teachers ang mo-report sa school. I think second week of April wala ako ka-report kay naglain akong paminaw. But according kay Teacher May, nakit-an daw ko niya sa classroom nga naglingkod o nagsulat. Mudol unta siya nako kaso gitawag siya ni Ma'am Fe. Pagbalik niya sa classroom nako kay closed man daw. So sa mong unahuna, abasin nagsugod na pod sila og paramdam. Actually, nahadlok sad ko ato kay I remember nakit-an ako si May hapon na. Na ay hapit na itabo sa iha. Pag-report na ako sa school, nagpakuyog ko sa kong cousin. At least man lang na ako'y kauban sa classroom. Pero malas lang kay naay emergency og need niya nga muli. So nisugot ko, ang gipaspasan na lang nako akong trabaho aron makauli og sayo-sayo. Good thing kay naa si Teacher May, so nag-uban mi sa classroom. Udtong tutok to, nga nakadungog jud ming duha, nga naay nanuktok, pero naa sa sulod sa CR. Nagtinan-away rami ni May o gipagawas namo ang mga rosary na gihatag ni Father. 3 times to nga nagtuktok. Ang naghipos na ko sa kong mga gamit kay muuli na lang eh. Pagawas namo sa classroom na ay upat ka mga army nga nag-roaming sa school. And they told us nga sila ang naka-assign daring dapita. Ug nipadayon namin ni May ug nanguli na. Next day ako lang ang mag-report sa school. I don't know og nganong wala na report ng ubang teachers. Kaulyon unta ko kay gibati ko kahadlok. But since na ako sa school, nipadayon na lang ko. Nagsugod na ko og plaster sa akong mga papers ug kalit lang na misulod sa room o sa kasundalo. Si Sir B. Galang. Moro man akong nabasa sa iyang uniform. I feel like na-distract akong privacy kay kalit na siyang misulod. Nangutaan ako niya, yes sir? Nitubag siya, wala ra ma'am, just checking. Nitando rako andi nigawa siyag balik. After a while, nisulod na pod siya. Ug miingon siya, nga ma'am, okay lang ba nga mutambay sa ako diri? Magpahangin ra ko ma'am. Nilingkod siya sa mga students' chair. Nitando arsad ko, kay siguro alimuot jud to ilang uniform. Wala ra ko nagmay niya. Pasalamat na lang pud ko nga na ako'y kauban. And suddenly,
may istorya siya kalit nga something unusual. Nangutana siya. Di ka mahadlok sa imong classroom, ma'am. Nangutana ko niya, nganong nakaingon ka na, sir? Itubag siya, nga di lang feel na ko ang ambience diri. Wala ta kagihadlok, ma'am ha, pero nakabantay manggod ko ganina nimo, nga naay nagsunod nimo nga bata. Maong nisunod pud ko diri. Nahadlok ko siyang gisulti but I pretended na wala ra. Pero gihinay-hinay na nakugkuha akong rosary o gibutang nako sa lamisa. Nangutan ako niya, maura tayo mong nakitan, sir? Then mitubag siya, maura sa dumam, pero ako mga kauban ka nang mag-checking mi ni gabi na daw sila'y mabatian nga maghilak-hilak diri. Gitudlo niya ang classroom ni May, ni Ma'am Fe, o gapil sa kuha. Gilantaw bitaw na ni Sir Barry ang classroom ni Ma'am. Na daw siyang nakitang naglingkod diha sa mohang gilingkuran karon. Pagsulti niya ato ni Barog jud akong balahibo. And nawala akong concentration. Nangutan ako niya, what time inyo ang robing diri, sir? Tubag siya, nga anytime diri sa school, ma'am, hasta sa gawas. Sa mga to nga nag-half day rasad ko ato. Kay dili na ko gusto nga mahapnan. Kay nibalik na sad og ka-creepy ang eskwelahan. June 2020, report na sad mi sa school ang nag-compile sa modules. Lisod in tawon sa bukid kay di na ko makontak ang mga bata. Pero good thing kay na-distribute rajud na ko ang mga modules nga wala kayo ko naglisod kay nag-effort pod ang mga bata with guide silang parents. And nakatabang pod si Sir Galang. Kay sa sige nila grobing sa lugar, nakafamilyar siya sa mga bata. Mid of August 2020, loaded jud kaayo mi og stress mas wala man unta mi face to face tungod kay daghan kaayo og buhaton. Nagsabot ang akong kauban nga teachers na mag-overnight sila para maatiman and masubmit on time ug magpauban sila silang husband daw. Nagduha-duha ko kay kinsa man akong ubanon nga busy man ang mga tao sa balay. So nagsabot mi ni May nga mag-usar mi. Then pagkahapon ana, nikalit lagingon si May nga anhion daw siya sa iyang uyo. Wala ko ilaing choice nga mag-inusara na lang. Gihuna-huna na lang pud nako nga tibok room open man sad ang naay tao. So okay ra. Gihatdan ko og panihapon as well as habol, jacket and etc. Then pagka alas 8 sa gabi ato, nakadawat og text gikan ni Teacher Fe. Napabalihinon ko niya sa iyang room. Tapad rami og ruma. Og nakabantay daw siya nga naay lalaki sa kilid na bintana nga nilantaw na ako. Ipangutanan ako si ma'am kung tao ba jud to or dili. Ba't ni ana siya nga tao man daw iyahang nakita. Nahadlok lang siya kay ako ra daw usa sa room. Maong nahadlok na jud noon ko kay nakafeel ko nga naa-joy nilantaw na ako. Kay pagkita na ako sa window, gisirag kalit dayon. Ug naka-assure pud ko nga tao to kay nakakita jud pud ko sa iyang kamot nga ningkunit sa jealousy nga bintana. Nibarog ko og miadto padong sa pikas room. Pagawas nako, nagkasugat mi ni Sir Galang. Pero naka-white t-shirt ra siya og gipit-bit niya iyang upper uniform. Nangutana siya, asa ka ma'am? Natubag ko nga, madon ako sa pikas room, sir. Nakuyawan manggod ko kay nakakita man gugog tao nga niabli sa bintana sa akong classroom. After nakugsulti, gitawag ni Sir Galang iyang kauban o gi-check nila ang likod o palibot sa akong classroom. Pero wala man sila'y nakita, maong nag-decide sila na magbutang og suga gikan sa akong classroom connected sa classroom ni May aron mohayag dito dapita. Na-relieve rapod ko adto og nisulod si Sir sa room unya gipang sira niyag tarong og gilak ang mga windows.
Nibalik ako sa akong trabaho ug wala na ko miadto kang Ma'am Fe. Taod-taod, mibalik si sir ug gikuha niya akong number ug gihatag po niya iyahang number. Lumingon siya nga tawagi ko mama if there's anything suspicious dere. Nag-okay ra ko ani padayon sa akong gibuhat. Past 11 na to ug giduka na jud ko pero daghan pa kog tiwason. Nay nag-message sa akong phone and it was from sir. Ingon siya nga ma'am, gawas imong classroom. Namitubag ko, nga sir, di pa ko pwede mo gawas. Daghan pa kog trabahon. Sayang ang oras na ko. Di na ko pwede mag-overnight o dere. Ug kalit lang nga niabot si sir sa room. Ug nilingkod siya unya nitutok na ko. Nahadlok manoon ko kay lain magtinanawan. Namingon siya, nakakita akong kauban ma'am nga naay nagbarog sa imong tapat. Since ang atbang sa akong room sa gate which is ay ilahang istambayanan man. Itubag ko, nga sir, gikapoy na ko sa akong trabaho. Ayaw na kog dugangi ana ang istorya kay gusto na ko mahumanani. Wala na miting si sir kay ug magpadayon siya og istorya mahadlok na jud ko ato. As long as naay mga tao sa school, wala ra ko nagmain nga ako ra usa sa room. Total open man ang pultahan nako. Nigawas ra siya. Siguro mga after 30 minutes, nisulod na pud siya ug didto na nagtambay sa room. Wala na lang pud nako siya pansina ug naningkamot ko nga makahuman. Nikalit na siya og ingon nga basaha ra ni ma'am kaning nakasuwat sa desk. Niduol ko ana ajud bitaw nakasuwat sa desk pero dili ballpen ang gamit. I don't know unsa gigamit basta ang akong nabasa kay MMRVR. Pero kang sir iyahang pagbasa kay MORVV or more. Ipicturan to nako para pud unta ipabasa nako sa akong co-teachers. Wala mi nasabtan ni sir ato. So nibalik og lingkod and wala nami naghisgot about ato. Nakabantay na lang ko nga nawala na sa akong tapad ang rosary ug wala na jud nako makiti. Nahibulong na sad si sir og unsa akong gipangita. Ingon ko niya nga nawala akong rosary sir. Nitabang siya og pangita og na-shock jud ming duha. Kay pag-abli niya sa CR, naa ang rosary sa balde nga naay tubig. Ang naka-remember jud ko nga wala ko migamit sa CR that day. Kay adto ko sa room ni Ma'am Fe. So how ka maabot dito na wala man ako gi-open ang CR tibok adlaw? Lain jud akong gibati ato kay murag di na jud ni maayo. Gikuha ni sir ang rosary sa balde and maski siya nakuratan kay pagkuha niya nabugto ang rosaryo. Nanimbawat jud akong balihibo o giingnan ko ni sir nga wala kahata duwa imam. Ajud ko nasayod ana og unsa man ganina. Sa moto nga nakadecide ko nga mobalhin na lang ko sa room ni Ma'am Fe. At pag-adto nako, nakatog na si ma'am ug iyang husband na lang ang gamata. Naikog sad pud ko, maong nibalik na lang ko sa room ug gihangyo nako si sir nga pwede ubanan ko niya. Bisan kutob 5 AM na. Nitando si sir ug nigunit siya sa akong. I don't know pero pagkita na ko sa kamot ni sir kay murag maumaning kamuta ang niabli ganiha sa bintana. Or napraning na lang ko. Nibalik ko sa akong pwesto og nagpadayon. Nahibawan sa mga teachers ang nahitabo sa akong rosary mo ang gitagaan ko og bag-o ni Father. Dinasad kay mibisi ato nga time since nahuman na ang among trabahon. So nakarelax nami. One time natapik na mo si Sir Galang iyahang mga kauban. Honestly mga itsurahan man pud sila. Nindot og panglawas and motabang sad sila in case of emergency. But according to Ma'am Fe, nga naay times nga makit-an daw niya si Sir Galang nga mulabay sa iyang classroom padong na dito sa classroom nako kada hapon. Siguro mag-checking or unsa ba.
Naka-remember na noon ko sa kamot ni sir na pare-pareha jud sa kamot niya ni Ablay sa bintana. One time, late na ko nakagawa sa classroom ug nalapas jud kog alas 5. Mingaw na jud kaayo ang school, nagbaktas ko paingon sa gate ug sa dihang gitawag ko ni Sir Galang. Ingon siya, "Ma'am, muli na ka?" Mitubag ko, "Yes sir." Then mitubag siya, "Ngadungan ta ma'am, padulong sad ko sa lungsod kay mamerkado." Sa moto nga ni biyahe niya, ug nag-una ko niya nga nagsunod si sir. Naabot na mi sa highway pero nahibulong ko ni sir nga ni sunod man gihapon imbis lahi ang dalan pa merkado. Naabot ko sa balay ug ni U-turn na rasad si sir ug ni wave siyahang kamay. Nakulbaan ko kay basig naa na pud siya'y nakita nga wala nako na feel. September 2020, na novena prayer kay hapit na ang fiesta sa lugar. Dili kayong stricto sa bukid since gamay man pod ang mga residente dito. Every 2 p.m. mag-start and mag-attend mi sa mga teachers. After sa novena, mamalik mi sa room ug mag-continue sa among trabaho. Na-surprise ko kay ni-visit sa room si Sister Marie na niabot pod si Sir Gala. Dito pa na ako nahibawan nga pag umangkon di ay ni Sister, si Sir. Naka-feel si Sister og bad vibes daw sa kong room. Gibili ni Sister iyang rosary nga luminous o gibitay niya sa wall tapad sa CR. Ihatagan pud ko niya og duha ka white o usa ka red candle nga dagkutan daw nako every 9 a.m., 12 noon, 3 p.m. for 5 minutes daw ug kinahanglan nga mag-ampo mi. After ato milakaw na si Sister og niadto na pud sa pikas room. Since lapas naman sa time, so pagkaugma na lang nako dagkutan ng kandila. Then it was 12 noon nga gidagkutan nako ang kandila og nag-ampo. Pagka 3 p.m. gidagkutan na sad nako. Pero pagbandang 4 p.m. nakapanimaho jud mi og dagkot sa kandila. Nga naingon pang mampe mura daw og pampatay. Since pauli naman mi ato so gi-ignore to namo. The next day, naabot si Sir sa room, pero naka-civilian na siya. Nagdala siya pang lunch since fiesta dito nga tayo. Then pagkalas 12 po dato, nagdagkot na ko. Wala man ang takay hangin, o gipawong sad namo ang ceiling fan. Pero magsigi jud og kapawong. Tag-usa ra jud to kay usually di man jud to mapawong. Sinigawas mi ni Sir og didto may nagdagkot sa gawas sa room. Wala na napawong pero pagbalik na mo sa room, I don't know og what kind of evil ang naadaring classroom nga gibugto na sad niya ang rosary ni Sister. Kay nahibulong nami nga nangaligid ang beads sa salon. Nagtinan-away rami ni Sir og gipamnit namo ang mga beads. Nagpa-as if na lang mi nga murag walay nahitabo og nangaon na lang. Nilakaw rasad si Sir og nagpadayon na rako sa kong gibuhat. November 2020, nagdugay jud mi uli tanan kay naghuwat mi sa mga supplies nga gihatag sa usa ka mayong tao para sa eskwelahan. Almost 7 p.m. na niabot og kinahanglan pa namo i-organized for documentation. Naka-decide na sad sila na mag-overnight. Diyon ko ganahan pero mas mahadlok man pud ko nga muuli og gabi. Gitabangan sad ko sa husband di Ma'am Fe sa paghatod sa supply sa room since dili na ako madalatan. Almost 9 p.m. na to and wala pa ko nahuman sa pag-arrange. Nakadawat kog text message gikan ni Sir. Nga need help ma'am? Siguro nakita ko niya sulod nga nagkalisod na. Wanasad ko na owaw, nagpatabang sad ko niya. Nahuman rasad ang tanan og ni-relaxed mi kadyo. That time, gibati na sad kog katulgon pero mahadlok matulog, basin urumon ko. Ni-text ko ni May if pwede ba nga ara ko matulog sa room niya, pero wala na siya mi-reply. Basin nakatulog na to, mausad si Ma'am Fe. So I decided nga diri na lang. Og nag-open ko sa laptop og naglantaw ko salita.
Naryapon si sir sa room since dili po siya pwede matug kay on duty siya, so nihapit na lang siya tan-aw sa salita. Wala ko kabantay nga nakatulog na day ko. Pero nakamata ko kay murag na ay ni honghong sa akong dalunggan. Pero wala ko kasabot ugon sa to. Nakatulog po di ay si sir niya nag-akbo ra siya sa lamisa. Wala na ako katulog og balik and I feel like bugnaw kayo ang hangin sa sulod. Nagunit ra ko sa akong rosary. Sa dihang, bikalit og blackout as in ngit-ngit ko. Gipukaw na ako si sir kay grabe ngit-ngita. Nanggawas mi pero buwan ra jud ang hayag nga makita. Nisampit po si Ma'am Fe nako o gitubag ra nako siya nga naara ko sa gawas. Nisamot jud noon og kahadlo kay paminaw na ako. Mura kog suyupon pabalik sa room. Maong nigunit ko sa bukto ni sir. Pero akong kahibungan wala man siya'y tingog-tingog si Sir Galang. Wala po siya'y imik o tawag bakaha sa iyang kauban. Pero sure man jud ko nga si Sir tong akong kigunitan. Mong nibuhi ko og nidistansya ko niya. To my surprise, naay iro nga nikalit og awo sa mong tungod. Nakasyagit jud ko sa kalisang o gigawas ko nilang Ma'am Fe. Gibugaw sa husband ni Ma'am Fe ang ero og nipalayo na naman. Nakabati na sad ko sa tingog ni sir nga nanawag na siya sa iyang mga kauban. Ang nag-decide sila nga patapukon ming tanan kay tungod sa kangit-ngit og basin og naay manghilabot. Lisod ra ba daw kay naami sa bukid. Nagtapok-tapok na mitanan sa room ni Ma'am Fe og nagpaabot na lang mi nga magbuntag. Pagkabuntag ana na mauli naming tanan. Natulog sad ko pagabot sa balay kay wala jud pud ko'y tarong tulog sa eskwelahan. Pagka December 2020, double time kay mi para mahuman og submit og maka-rest mig sayo-sayo. Pero sad to say na late jud ko sa submission kay nagkasakit ko og sige labad akong ulo. I think sa stress jud talito sa akong work. So gi-advise sa doktor nga 1 week ka rest sa ako kay need jud ipahulay akong lawas. Nag-submit kog letter pud sa office aron tagaan kog additional days sa pag-comply. Ug tuod man naulian na sad ko og fit to work na sad ko. Galing ako na lang pod usa ang mo report sa school kay human na ako mga kauban. But thanks God kay gitabangan ko sa ban teachers para gamay na lang daw akong buhaton, inig-report na ako. Mga 4 days na ko sa school, daga na sad kog nahuman ug nahinay-hinay sad na kog comply ang uban. It was December 11 of 2020, Friday. Nakadecide ko nga mo report na lang sa school para i-double check ang room ug dalon ang uban nga documents sa balay. 10 AM na ko niabot since wala naman pud kaayo ko'y trabaho nun. Nagpa-music ra ko sulod sa classroom kay gimingawan na jud ko. Nang limpyo sa ako og nag-arrange sa mga chairs sa guban pa. Pagka alas 12 sa udto, nagdagkot ko sa mga kandila. Then na ako'y nadungog nga naghaming. But that was all normal na lang para sa kuha. Kay permi na jud ko makabatian na. I opened my laptop og nagtan-aw na sad kog salita. When suddenly, naay nikalit og boto sa pikas nga dingding sa room. As in lagubo jud kaayo. Nahagbong god ang frame nga nakasabit sa bungbong. Nakulbaan ko kay ako rabya usa. Nigawas ko sa classroom og nakit-an nako si Sir Galang nga gikan sa school gate og nagpadulong nako. Unta na siya. Karon pa ka na-report, ma'am? Karon pa man sad mi nagkita ni Sir kay sa past few days sa lungsod siya nag-robing. Tubag ko niya nga last Monday, sir. Last report na ninahok karon na week, naara ko'y gitiwas. Mitubag siya. Nag-lunch na ka, ma'am? Dungan ta. Itubag ko nga, sige sir,
Wala pamansad ko nakapaniud to. Sa classroom na lanta. Nagdungan mig lunch and gisultian ako siya sa nahitabo while ago. He said nga dili jud ako pahapon diri as much as possible. Makauli na ko nga dili mangitngitan. Kay this is not a safe school, either not a safe room. Mas maayo og naadjud ako ikauban. An wala na sad kaayo'y magrobing dari o gabi kaysa lungsod na sila ma-assign og mingaw na kayo. Nihapit lang siya diri kay nakitaan ko niya pagpadulong niya sa baryo. After sa lunch na mo, nilakaw rasad si Sir padulong sa lungsod. It was 3 o'clock in the afternoon og nagdagkot na pud ko sa mga kandila. Nagpatay oras lang ko but plan ako nga mauli na ko is inig ka 4 p.m. na. But I really don't know why it happened and how fast the time is ticking. Basta I remember nga nagtanaw kog salida before the worst thing happened and turns out to be a nightmare. Nakamata ko nga alas 6 na sa gabi and ngit-ngit kaayo sa palibot. Yes, nakatulog ko nga nag-akbo para ko sa lamisa na ako. Ug wala gani ko gabantay nga naupos na sad ang kandila. Grabe kay kong gibati itong panahona og nangurog jud ko sa kahadlok. I blame myself og nganong nakatulog man jud ko. May pagniuli na lang ko diretso. Akong feeling kay horrible kaayo ang nakahila ko sa kahadlok. That was the scariest thing nga nahitabo sa akong life. Nga dili na nako gusto imaginon pa. Andam na kong gamit og padulong na kumuli. Og sa dihang nakadungog ko nga naay nanuktok sa CR. Nisamot akong kahadlok og nagdali-dali kog gawas og lock sa room. Pamahala na lang ning ako muuli ko bahala gabi na. Nagbaktas na ko padulong sa gate when nakabati jud kog naay nitawag na kog. Ma'am, something naara siya sa kong luyo. Nanlimbawat akong balahibo o wala jud ko nilingi. Then hapit na ko sa school gate when I realized nga nahabilin pa jud sa drawer ang susi sa akong motor. I felt so down kay di na jud ko gusto mo balik sa room. Kay lain na kaayo akong gibate. Ang nakafeel sad ko nga mas safe ko diri sa gawas kaysa sa classroom. Nangita jud kog balay-balay nga pwede ka stayhan sa or basin lain nga tao nga pwede nako nga ikakuyog papalik sa room. Pero layo pamangod ang baryo og ngit-ngit sa dangdalan. Mura na jud kog mabungol sa kakulba sa kundugan. Gikuha na ako akong phone og nitawag ko sa mga. Pero walay motubag. Nag-text na sad ko nila og nag-chat ko sa GC na mga teachers. Nahadlok sila sa kong kahimtang og nangutana kung nganong nagabhian ko. Pero hinay na kayo ang signal og wala na nasend ang uban nako nga chats para nila. Naglingkod ra ko sa daplin og naghuna-huna sa akong buhaton. When I noticed nga basa-basa na akong buktunan kay paingon na nga kaulanon. Nisamot nga maglisod kog uli og mobundak ang uwan. Tuod man, ni ulan og kusog kayo. Nabasa jud ko kay nangita kog kasilungan pero tuar dapit sa classroom ni May Andoldoa. So nidagan ko padulong didto og nagpasilong. Nagpatulo ra ko sa kong luha kay wa na jud ko'y nahimong pamaagi nga makauli ug mas ni kusog pa jud ang ulan. Mas nakuyawan pa jud ko kay naay ero sa kong tapad ug sigig paghot-paghot. Mong nahadlok man jud ko mong akong gibugaw. Nilingkod na lang ko sa daplin ug gigakos na ko akong bag. Ug sa dihang nag-vibrate sad akong phone kay naay nanawag. Gadali-dali kog open and it was Sir Galang. Siya nga, "Hi ma'am,
natulog na ka. Niaad ay mayroon sa inyuhang barangay na groping. Mga alas 8 na to sa gabi. Itubag ko, nga wala pa sir. Naglibog ko unsaon nako pagsulti. Nga naa siya, then mingon si sir, nga naa siya sa gawa sa among balay. Sumoto nga ni sulti na lansyod ko, kay si Sir Razud Tali ang makatabang nako. Ako siyang gingnan, nga naap ako sa school sir. Wala pa ko uli sa balay, niya naabtan ko sa uwan, ug sa dihang ni kalit og kapalong. Wala na ko katiwas, kigipawong ni sir ang tawag. Tawagan ta na ko siya balik, pero dili na niya tubagon. Sa kong nahuna, dili na jud tali ko makaulian. Okay raon ta na ko og mabuntagan ko, pero wala lang pud untay manghadlo. Kay wala na jud ko kasabot og unsay pwede na kong mabuhat pa kung dili magpakaisog na lang jud. Taod-taod, naka-receive kog text message gikan ni sir. Huwata ka diha, kuwaon ta ka. Na-relieve jud in tawon ko kay naa nay chance nga makauli ko sa balay. Pero ang uwan kusog pa kaayo ug wala pay plano moundang. Concerned pud ko kay sir kay danlog kayo ang dalan ug ngit-ngit pa jud. I tried to compose myself and clear my thoughts nga dili magmind sa mga dautan sa palibot. Almost 9:30 PM na to ug nakakita ako nga naay motor nga nihunong sa gate. I was about to wave my phone nga nakaon ang flashlight para makabantay nga naara ko gawa sa classroom. Pero before nako na nabuhat, nabantayan nako nga nagbarog raman siya sa gate ug wala ni sulod. Nagtan-aw ra ko niya until napawong ang suga siyang motor. Ug wala na nako siya maklaro pa. Nisamot ang kahadlo kay tao naman jud to akong pananaw. Wala ra ko ni imi kay tingalig lahi ni nga taong niabot. Siguro mga 30 minutes ang nilabay, nakakita na sad kog motor ug nihunong sa may gate tayo ni sulod. This time sure ko og kaila ko sa niabot. Si Sir Galang na jud. Nagdala siya flashlight and gisampit na ko siya para makaduol siya nako. Good thing nakabantay sa dayon si sir. Nawasan og gamay akong kahadlok kay naa na ko'y kauban. Basa kay si sir kay sige pa man ang uwan. I told him sa tanan niya nito po. Mingon siya, kung wala pa day kumutawag, dili jud mahibaw-an nga wala pa kakauli. Di ba ingon ko nimo nga dili safe dere og magabinaan ka? Ikaw pa jud usa. What if wala ko ni tawag? Makaw na huna ka kagtawag sa ko. I feel like bata nga murag gikasab-an, although lower ra iyang tono sa tingog. But I do appreciate sa concern niya, kay delikado sad niya akong kahimtang. Wala na ko nag-justify pa sa kong side, kay in this matter need na ko ihang tapak. Humingan siya, unya na ta mo biyahe ka ng muhinay na ning uwan, kay mabasaw niya ka, bag-o para baka na ayo. Tuod man naguwat ra jud mi nga muhunong, and suddenly, naka-remember ko ganina nga naay nakamotor pod nga mihunong sa gate. And yatoo jud ko nga siya to. Nasyak siya kay wala man daw laing motor dito gawas except sa akong motor. Almost 11:30 PM na nihunong na jud ang uwan. Nag-decide nga mo biyahe naman. I told him nga ang susi na ko sa motor nasa classroom. Pero ingin siya nga ibilin nan daw namo akong motor ug balikan na ra pagkaugma. In the middle sa biyahe, nikalit lang og hunong si sir. Abi kog naunsa bat ningon siya. Nakuyawan ko kay lahi man nga nawong ang nakita nako sa side mirror. Naglibog ko kay naka-helmet bi ako ug ti jud kaayo maklaro ang nawong. Umingon siya. I mean, naay lahi nga nawong akong nakita sa side mirror ba? Gibati na sad kog kahadlok.
Kay before jud mi nilarga naka-feel jud ko nga murag naay ni sakay pod sa loyo nako. Kay nibugat man ang backpack nako. Ipadayon rami sa biyahe og naluwas ra jud tawon mi nga nakaabot rami sa highway. Nakauli ra ko sa balay og dako jud akong pasalamat ni sir sa pagtabang niya nako. Wala ko kahibawo unsa akong ikabawo sa iyang pagtabang nako pero niingon siya nga ayaw lang na huna-huna ma'am. Maningil ra ko sunod. Dayon ni smile siya. Nikatawa na lang pud ko. Pagsulod na ko sa balay, nakuratan jud ko kay gisabwagan manon kog asin sa kong nanay. Pangutanan ako nila og nganong gibuhatong nanay. Diha na sila misulti nako nga 5 PM ni abot man daw ko sa balay og nisulod ra daw ko sa kwarto. 6 PM nanuktok daw sila kay manihapon na pero wala daw ko nangabli. Wala rasad sila nagmain kay base nakatulog ra ko. Around 8 daw, naa daw ni abot sa balay nga army og matod pa ni nanay kanang naghatod nimo maunay mi ani. Nangutana if naa na ba daw ko sa balay. Nitando rasad si nanay kay gatuo man siya nga naa jud ko sa kwarto. Pero giablihan nila akong kwarto using sa duplicate ug nakita nila nga wala man daw ko dito. Diha pasad sila nakabantay sa akong miss calls. Nitawag sila pero dili na sa daw ko nila makontak. I don't know pero ngilad na jud kaayo ang nahitabo. Dili naman ni maayo nga mosunod pa sa balay. Gibutangan sa ninanay og holy water sa kwarto og every corner sa balay. I opened my phone ug diha pasad nang gawa sa mga chats nga nag-inform pud ko sa akong mga co-teachers nga nakauli na ko. I badly needed some rest gikan sa naitabo na ko. The next morning na gihatag si nanay ang susi sa classroom ug susi sa motor. Nakita na lang nako nga nana kong motor nga gihataw daw ni sir. Wala ko kabantay kay 10 AM na ko ni bangon. Nag-text na lang ko ni sir ug nagpasalamat. January 2021, second week of the month na minarito. Ug same ra gihapon among routine pero kutob na lang jud mi alas 3 sa hapon. Dayon manguli nami. Wala na sad kaayo ko'y balita ni sir kay last year pa among kontak ug maora tong nagpasalamat ko niya sa paghatod sa motor. Pagka February 2021, busy ko og compile sa modules and at the same time naghimo sad kog report. Ug sa dihang na ako'y nadunggan nga nangatawa sa pika sa room. Pagtanaw nako, it was Ma'am Fe. She was overwhelmed kay gihatdan siya flowers siyang husband og duha ka anak. 3 PM na o nagplano nami nga mauli. Nagbaktas na may paingon sa gate. Og sa dihang na ay niabot nga duha ka truck of army og nihunong sa gate. Dayon ni naog si Sir Galang og gihatag sa kuang usa ka box nga gamay. Pag-open pa nako kay luminous nga rosary. Ibalik na siya sakay og nibiyahe na sad may papauli. Pag-uli nako sa balay, nakadawat kog message from Sir. Ma'am, keep that rosary always. I'll get in touch with you inigbalik na ako. March 2021, we are all sad. Kay naka-receive mig bad news nga mo ang co-teacher kay namatay, si Teacher A. Lain lang kayo pamation nga nabiyaan na sad mi og maayo nga maestra. But before ana nga nahitabo, nagkaistoryahanay mi ni May nga nakadamgo daw siya og lungon pero wala man daw siya makita sa sulod kay closed man. Na timing pod sa damgo ni Ma'am Fe nga nagdamgo siya nga nagbaktas paingon sa sementeryo. Creepy lang kaayo paminawon ba nga ing-ana ilahang nadamguhan. Kipaabot namo ang among pakiramay sa namatay nga teacher. Kay dili jud mi maka-visit since gibawal na sad ang gatherings ug limit lang sila sa tao. 1 week after na iniabot sa school nga bagong teacher, si Teacher Philip ang mopuli sa namatay.
Maayo rasad nga naa nami lalaki kauban sa school. Dali rasad namo gikasuot si Sir Philip kay aside na buutan, naasad siya sense of humor. Ulitaw pasad siya and I think ahead lang ko niyag 2 years. Usahay ang among kahadlok mahulog sa katawa tungod kay himuon na lagkataw-an na ni Sir. Usahay kanunay mi nga magdungan ni Sir og uli since same rami og way pauli. Then lunchtime to og nagkasabot mi tanan nga mag-lunch sa classroom. Since birthday pod sa akong tatay ato og gihatdan kog mga pagkaon. Si Sir Philip na lang ang nahabili. Wala pa siya nibalik sa room niya. Nagsigi pa mi og tabi, nalingaw sad ko siya mga storya kay puro man jud katawanan. Perte na mong katawa og sa dihang ni kalit lag abot si Sir Galang. Nahilo mi kadyot og na siya expression nga unsay naa. Si Sir Philip ang nangutana niya og nitubag siya nga naara ko'y tuyo ni ma'am. Nakasense ra sa dayon si Sir Philip og nigawas na siya. Nangutana si Sir Galang, bagong teacher to? Nitubag kog oo. While nagpadayon kog panghipos sa mga gamit. Damingon siya, busy man tali ka. Basin wrong timing akong pag-anhi. Tubag ko, nga busy man jud ng mga maestra, sir. Tumingon siya, nga sige, muli na lang sa ako. Nigawas na dayon siya, nakafeel na lang pud kog konsensya paglakaw niya. So gitawag na ako siya balik. Ug ako siyang giingnan, nga sir, nikaon na ka? Pagkaon sa anhi. Napamansad to'y nabilin nga foods na mo, o gibala siya sulot. Hapon na to og padulong na may uli. Pero nagyapon si sir sa classroom kay after niya ni kaon, wala na siya ni gawas. Nagsirado na ko sa mga windows, na ako'y nakita sa gawas nga nilabay, nga nakaitom. Sukad-sukad karon pa dyan ni balik ang naay nagparamdam na sad nako. Nilingi ko ni sir pero busy siya scroll sa iyang cellphone. Ipangsira na nako tanan og ready na jud ko mogawas. Naguna na sad ang uban teachers pati si Sir Philip. Ug akong giingnan si Sir Galang. Yes sir, manguli na ta. Kita na lang dari na habili. Then mitubag si sir nga, kita kag nakaitom ganina no. Pero pagsulti niya ato gadoko ra gyapon siya. Nahibulong ko nganong nakasulti siya ato. Mitubag ko nga kanunay na jud siguro na dari sir. Nibarog na siya og nigawas nami. Gilak na sad nako ang room. While gabaktas me na siya gipakita na ako nga picture. Nag-selfie day siya while nag-close ko sa akong windows. Anaay ni-reflect nga black shadow sa gawas. Nga murag nag-atubang nako. Nanibawat ko siyang gipakita. O gipadelete nako niya ang picture. Ibiyahe na mi pauli. Nisulod siya hantod na abot ko sa balay. Nakitaan siya ni nanay o gipasulod sa balay. Nagtambay rami sa gawas after niya ni kaon. Gingnan ko niya og okay pa ba daw ko sa akong trabaho. Wala ba ko gibati kahadlok. Nahadlok gud ko pero mas priority man nako ang magtudlo og motabang sa mga bata. After sa mong istorya ni uli siya. Until now, nagpadayon ra gyapon mi sa mong naandan nga trabaho. Same routine, but never na mi magpagabi. Ug until now, wala gyapon ni masayod sa mga kababalaghan nga mahitabo sa mong school ug unsay kasulbaran niini. Nadyo'y mga butang nga dili jud matubag nato ug dili masagtan. As long as naa kay pagsalig sa kahitasan, ma-overcome ra nimo ang tanan. Maong amping ug mag-ampo ta kanunay. Sumoto, nga weeks ago busy jud ko sa mong preparation. Since recognition na og daghan pag isubmit. Gipit na kay mi sa time so I decided nga i-house to house na lang nako ako mga students sa paghatag sa ilang certificates and awards. Since 15 raman pod kabuok akong estudyante, aron pod makahimo na lang pod kog documentation for this academic year. The problem is wala jud ko'y natud-an maski usa lang kabalay sa akong mga estudyante.
Kay sa time nga nag-distribute nako sa module, sila manggod ang niyanhi. Mas ni samot og kalisod kay wala ko kahibalo og asa sila dapit nako adtuon. Lisod jud og sa bukid nga lagyo pa jud og pinuy-anan ang mga tao. Pero wala ko naga-discourage ha sa mga aspiring teachers nato ron. I know nga dili tanan pod, same nako kaagi. Pero bisan lisod, I train myself that everything has its own time. Ang akong nagyan ron, dili manihangtod sa hangtod. Just trust the process and always remember that even how hard the situation is, let God's ways and protection direct you to your plans. At first, si Sir Philip ang nagkuyog nako sa pag-house to house. Naka-accomplished ko og 12 students in just a day. Kaya tulo ka buok, wala jud namo matud-i ang lisod pod og musuot na mi sa kakahuyan. Unya basin pod og magabinahan mi. Pag 4 PM nibalik na mi sa school ni Sir Philip para ibilin ang mga gamit namo and muuli na sad. On our way, nag-traffic ang gamay nga kalsada nga kanunay na mong agian. The reason was na ay na disgrasya sa unahan and good thing kay walay damage kaayo ang both riders. While passing sa lugar nga nadisgrasyahan, I've noticed some familiar face. It was Sir Galang. Nagsandig siya sa may nabali na kahoy. Siya di ay ang nadisgrasya. Actually, minor gas-gas lang man ang iyaha. Mosab sa iyahang kasugap. Wala man nooy mga serious injury silang duha. Ni kanaog ko sa motor o giduol na ako si Sir. He was telling me nga sakit iyahang mga bukton. So I asked him if kaya ba niyang mag-drive og nitando ra siya. Pero para sa kuha, it seems nga murag dili pa jud. Gipauna na lang nako si Sir Philip kay ako sa untang ubanan si Sir sa klinik para sad matambalan iyahang mga samat. Isip bawas na lang pud nako sa iyang natabang sa kuha, but ni-refuse si Sir kay okay rali daw siya. Wala na sad ko ni insist at nag-assure man pud siya nga kaya niya. So ni padayon ko og uli. Next morning, wala na report si Sir Philip kay naay emergency sila. Dili unta ko mo padayon og house to house kay ako ra isa, pero sayang man sad ang panahon. Unya tulo na lang pa jud unta. Maluoy pud ko og dili nako sila maadto. Maong nakahuna-huna ako nga maadto sa balay sa usa ka student og pananghiran nako nga pwede nakong ikakuyog sa pag-adto sa ilang classmates. Udto na lang ko mugikan kay napa ko'y gitiwas nga mga filings. While on my way jud sa baryo nagkasugat mi ni Sir Galang. Ning pito si Sir sunihunong ko and asking me og asa ko padulong. Na-explain ko siya ha. Isa delikado daw og mulahos ko atong lugara kay suok na kayo. But I made my decision kay lagi gahi pud ko. Og sayangan man jud ko sa adlaw. Nabot na ko sa balay sa usa na ko ka student. Nisugot ihang parents so ni biyahe na dayon mi. Well, gabiyahe mi nya rough road pa jud. Nikalit lang og tingog ang kokok. Langgam man daw na siya. I don't know og unsay term ana sa inyo, pero kokok among tawag ana. Aside sa naitingog sa langgam, mas bugnaw kaayo ang hangin nga nagpalibot namo. Murag na feel sad nako nga gibati na kog kahadlok, so nag-u-turn ko kay muli na lang. Kay dili pud nako kaya mo race unya na ako'y kauban nga bata. Sakto sad pag u-turn nako, mao sad pagkita nako ni Sir Galang gikan sa likoon nga dalan nga nagsunod ra day namo. Nangutana si Sir, "Asa man ka? Muli ka?" Tubag ko nga, "Muli na lang ko, sir. Next time na lang siguro." Yan mitubag si Sir, "Tara, ubananti ka. Igkawas nato dinhi na may balay-balay sunahan." Sa moto nga nibalik ko sa agi. Gusto nta nako nga magsunod ra ko niya, pero ako man gihapon iyahang gipauna. Nakakawas ra jud mi og tuod man naa jud ay mga balay-balay. Hapit mag 2 hours jud mi pinangitaay sa tulo ka buok. Good thing kay isig silingan ready ay pod sila, maong bahalag nagdugay, at least kausara. Sa tinuod lang, I can't believe nga naningkamot ning akong mga bata sa pagsulod sa eskwela adlaw-adlaw to think nga bukid na kayo.
Nalipay jud ko silahang willingness nga ma-educate bisan unsa kalisod sa ilang kahimtang. 4 PM na to, og nag-decide na nga mo uli, pero gihuwatan pa namo si sir, kay ni padayon pa siya sunahan. Dugay-dugay kay siya naabot, hapit na 5:30 PM, as in hapon na jud kayo. Pagabot niya, diretsyo na migpauli, og gihatod sa nako ang kauban nako nga estudyante. Ngit-ngit na jud ang dalan, pero willing pa jud gihapon ko nga muuli. After nako pagatod sa bata, naigiingon si sir nga, hapit sa ta sa balay na. Natingala ko, huwag ako siyang giingnan, naday kay balay diri sir. Mitubag siya, nga sa akong lola. Mitubag ko, nga sunod na lang tingali sir, gabi naman kaayo. Mitubag si sir, nga stay lang sa balay. Kami raman sanduha sa akong lola. Mitubag ko, nga sige lang sir, puho na lang. Wala jud pud ko na anad magstay og laing balay, kay kanunay raman jud ko sa mua. Willing man sad ko nga mobisita sila ha, pero kanang dili gabi. Ug ako siyang giingnan, sige sir, muna nako. Demingon si sir, nga dili naman gud ti ka mahatod inigawa sa baryo. Unya ikaw na lang usa pa uli. So mitubag ko niya nga okay lang nga bisag ako ra usang muli. Di mitubag si sir, nga ayaw na lang lagi og biyahe Abigail. Ugma na lang ka sayo sa punta. It was my first time jud nga gitawag ko niya sa akong ngalan. Nga murag na may something iyahang pagka-istorya. I don't know og guni-guni lang bato nako, pero lahi raman jud siya. Murag concern nga dala pang hadlok. Dili man sad good comfortable og na ako sa laing balay. And to be honest, nakahuna-huna jud ko dili maayo, kay ang nasod sa kong unahuna, basin pa lang di ay og naay kaliwat nga wakwak si sir, or basin ihang lola og basig patakdan ko. Yes, ingana jud kalain og exaggerated akong unahuna, kay it might be possible kay naa ako'y nabalitaan nga teacher sa una, and kanilaging magabinhan siya og uli, and gi-offeran siya siyang student nga magstay sa balay, not knowing nga gipatakdan day siya atong panahon. It so happen na lang na issue na siya sa school kay mangatang naman siya. Although hearsay lang na siya, pero dili gihapon ta magkumpiyansa. Undecided pagyud ko, pero ako gihapong gisuwayan. Niuban ko niya og gusto lang pud ko mokita sa aura sa balay og siyang lola. Og kahadlokan gali, dili jud ko modayon. Sa mga to nga naabot mi sila, og nakonsensya jud ko sa akong nahuna-unaan. Iyahang lola kay 70 plus na. Same rasad sila sa akong lola. Inatiman kay si sir sa iyang apuhan og mura jud siya bata nga asikaso kaayo sa tanang butang. I can see nga pinangga kay siya siyang lola. Wala sad ko'y nakitang bad vibes siyang lola, and what surprised me more is iyang lolo retired army po di ay. Pay siyang picture frame nga akong nakita. Pero wala na. Nag-decide ko nga magstay og nitawag ko sa mua para magpahibalo nga dili ko kauli. Mao ni ang rason nga nung gabalik-balik si Sir dring dapita. Tungod na iyahang lola gapuyo dere. Unahan pasad aning baryuha og mga balay-balay. Sa unahan tuad dito ilahang kampo. Nga grabing layuan na dyan. Although nailaing way padulong silang kampo, pero mas prefer niya dere since naa dere ang lola, and mas familiar niya dinhi nga way kay dere sad siya nagdako. Actually, nasortian lang si sir sa mga batches nga doon lang og lugar madistino. Although matransfer usahay og layo, pero makabalik ra pud tuod. After namo na ni hapon nilakaw na po si sir og kami na lang siyang lola sa sala ang nabilin. Yandam na sad siyang lola ang kwarto ni sir. Para hidaan nako an sa sala usa si sir matulog. Paguman siyang lola og panghipos, nitapad siya sa kuha. Dayon nag-istorya-istorya mi siyang kaagi. During sa mga conversation, I found out some historic events og shocking revelations. It was in 1970s along the declaration of martial law
nga nagkaila ang lolo o lola ni Sir. She was a teacher, or should I say volunteer, nga nagtudlo sa school nga akong gitudluan ron, while ang late husband niya nakadistino sa lungsod. She was there long time ago. Almost 10 years siya nga gatudlo ato nga school. That's why nakapalit sila og lote og nakapuyo sila atong baryuha tungod sa iyahang work. Nihunong lang siya when kadtong nagbunti siya and wala na siya nagplano nga mobalik after sad pagkamatay sa iyang bana due to cardiac arrest. Na-curious ko sa iyahang kadugayon sa school ug gusto pa nako nga naapay may bawaan. I wanted to know more if mag-coincide basad ang story niya versus kang father ug sa uban nga teachers. I told her my experiences nga ngilad sa eskwelahan. At first, hesitant pa kayo siya mo share. But when I told her some events nga kauban na ako si Sir Galang, she directly opened up about the topic. 23 iyang edad ato nga nag-start siya tudlo sa school. It was all fine at first. Daghan pa sa daw ang nagpuyo daring dapita sa una, but due to civilization, nag-transfer ang uban. According to her, ang kanang school nga gitukuran kay naahay tapat na funeral. Since ang upper part sa school siguro mga 1 kilometer away lang, kay naay nakabutang ang menteryo. Actually, gamay lang ang funeral, mostly ang gipang-abot diha nga mga patay lawas is kadtong wala na mukling. Since niabot rasad ang time nga wala na'y mag-manage sa punerarya, giakupar sa school ang katungan lote aron maka-expand sila. Since then, nasakop na sa school ang kadto nga building. During her time, expanded ng school. Wala na say traces nga makita sa funeral building. Tungod sad sa kadugay na nga panahon og na-renovate ng school, based on her storytelling nga naa ko na siya na estudyante nga babae. Pution, makaingon jud ka nga guwapa but never jud daw siya nakabati nga mitingog ato. Same ka father nga gisulti ang naka-different lang kaysa ang time sa panghitabo. Ka father classmate siyang lolo while sa lola ni Sir kay estudyante niya. Somewhat the same but different scenario. However, matod ni Lola, nothing tragic happened ato nga bata. Unlike sa story ni Father nga naghikog, nawala ra jud ato siya og kilit. But such horrible things happen. Sunod-sunod ang dili maayong panghitabo sa eskwelahan. Naka-experience siya nga naay naghikog nga estudyante with no particular reasons. There were cases of rape ato nga time sad and ma-recover ang patang lawas after pila ka days. It's something nga naadjud kunoy demonyo anang eskwelahan na. At first, they suspected nga mga bad spirits ang uban tungod sa mga unexplainable nga kamatayan. But later on, nakakonclude sad sila nga murag tao with a demonic rituals. Nanlimbawa jud akong balahibo kay first time sad ko nakabatian ng tao ligi. Pero dili mamatay-matay kay naay pagkademonyo. I don't know if makatuo ba mo, but for me kung sa unang panahon, katuohan siguro ng ingon ana. Pero sa panahon nato ron, tagsa na lang jud ang mutuo. There were times po niya nag-inusara si Lola sa school. And first time sad niya nga nakakita og black shadows. Same sad sa kanunay nga magpakita na mo. But I don't know og asa dapit na room kaysa sigig renovate na kalimot na siya sa itsura sa building. Sa 8 years na niyang tinudlo dito, unexpectedly nagka-miscarriage siya. And first baby to nila. Frustrated kay si Lola that time kay dugay yun sila nga nangandoy og bata. And wala yun siya mag-expect nga makuhaan siya since normal raman daw iyahang gipati. And wala gani kayo siya yung mga pregnancy syndromes. But all of a sudden, napunitan siya gila. Gikan nga nagparamdam tong black shadow, daghan na sad siya na matikdan. Every morning inigsulod niya sa classroom, kay naay footsteps nga dagko. Nya naay magsunod nga gagmayng tinamakan nga mura gikan sa basakan.
Mong nag-decide siya nga butangan og suga na pabuntagan gawa sa Roma. Pero dili jud kaabtan og buntag ang suga kay permi mapundar. Daghan pa daw nga katingalahan ng iyahang na-experience ug ang pinaka-worst sa time niya. Nakakita jud kuno siya mismo sa iyahang kaugalingon nga galingkod at tubangan sa blackboard. While nagtapik siya ato, nikalit siyag panguros din hikap siyang Bible. Ako pod nga naminaw gingilngigan jud ko. Kalain ba pod kung makita nimo imuhang kaugalingon. Unless kung nagdamgora ka, pero that time udtong totok to siya. Spad adto kanunay na siya nga magdamgo-damgo og mga ngilad nga panghitabo. Og sa ika-10 years na niya nga nabuntis na pod siya, mao na ni ang inahan ni Sir Galang. At that time, nag-decide na siya nga muhawa og mag-focus as plain housewife na since mausay gusto sa iyang husband. Wala na sad siya nakaramdam og something after atong gisunod niya ang giingon sa manambalay kadtong time nga nakita niya iyahang kaugalingon. Nga ilubong niya iyahang sanina nga gisuot atong adlaw. Ubanan og puwa nga rosaryuhan ikagabi sa Biyernes bagong subang sa buwan sa loyo siyang classroom. Og magdagkot og itom nga kandila. Gibuhat jud daw to niya kauban iyahang mga kailan ug bana. Gipanganak niya ang mama ni Sir sa edad na 33. 6 years after namatay iyahang bana. Galing naputol ang ihang pangandoy sa iyang anak since nabuntis man og sayo, 18 pa ang edad sinahan ni Sir nga gipanganak siya. Sadly, wala gibarugan sa lalaki iyang responsibilidad isip amahan. Now I know nga nung walay middle name si Sir, kaya pledo man di ay gihapon siyang mama iyang gidala. Siya ang nakaatiman sa bata since immature pa gihapon ang inahan ni Sir. But 3 years after naminyo na ihang mama og nagkapamilya na sad. Maong si Sir naa sa iyang custody. Siya jud ang nagpadako og nag-atiman ni Sir. Pag-edad ni Sir og 12 diha rasad niya gipaeskwelaan ng eskwelahana. Since kailan niya ang teachers dito on maorasay duol-duol nga high school sa baryo. At first maayo man daw ang dagan sa pag-eskwela ni Sir. Pero nagkadugay na notice niya nga tagdugay naman muli si Sir og kanunay pa niyang apason sa eskwelahan. Unya makita daw niya nga magduwa siya rang usa. Then one time ana mura jud daw siya mabuang sa nahitabo. Kay 2 days nga nawala si Sir ug wala siya kabalo sa pangitaon. Nagkagubo tibok baryo kay nitabang o pangita si Sir. And to be honest, nakaabot ni nga balita sa tibok lungsod og dapit barangay. And I've never imagined nga si Sir da itong bata. Kay high school pasad ko atong ata. It was the talk of the town jud tong panghitabuha. Surprisingly, nauli ra daw og kalit si Sir sa balay nga murag wala lay nahitabo. Normal nga pag-uli. Walay tatsa ang lawas, nakabag pa as in murag gikan na ra sa eskwelahan siya. Naisilingan nila nga nakasulti nga iadtog tambalanan si Sir. Kay basin o giingkanto or basin dili na maong bataa nga mipauli. Tuod man giadto niya og manambalay si Sir. Before sila ni sulod, giingnan siya sa tambalanan nga pakaligoon iyang apo diha at tubangan sa iyang pultahan. Wala siya masayod kung ano pero gituman na lang niya ang giingon sa manambalay. Human ato gisaysay sa manambalay ang nahitabo kang Sir. Nga si Sir daw gikaluhaan og dili ingon ato. Basta, ambot galisod po sabot. Basta kay naay kaluha nga dautan or inkanto. Something like that ang kanunay daw ni sige uban-uban siya. And if dili gani daw matabangan si Sir, posible nga makuha siya tungod kay nauyunan siya sa dautan. Gipangutana sa daw sa manambalay si Sir kung unsay gibuhat niya human sa klase. Giingon na daw ni Sir nga didto ra siya sa eskwelahan, nagduwa ra jud daw siya kauban ng usa ka bata nga kanunay maghuwat niya sa gawas. Naka-decide ra po daw siya nga muuli tungod kay gigutom na siya. Not knowing nga sulod sa duha ka adlaw na daay siyang nawala.
After ato nga panghitabo, gipaundang usa ni Lola si Sir sa pag-eskwela. Kay gusto niya i-enroll na lang si Sir sa lungsod og paipunon usa ngadto siyang mama. Kay ang giingon sa manambalay nga ang mga dautan kuno nga naa ng eskwelahan diha aradyo daw na mismo sa eskwelahan ug dili na makasunod pa. Pero nagwonder ko how come sa kuang gisunod man ko sa balay. According po daw sa manambalay, if musunod gali daw, meaning lain na jud daw ang tuyo ana. Nalimbawat na sad akong balihibo kay nagsagol na akong nahunga. Daghan akong mga what ifs. But I always put my trust in Him. Inubanan jud na nako sa pag-ampo ang akong kinabuhi ug trabaho. Ug tuod man gitransfer ni Lola si Sir sa lungsod ug sa wala damha same pa jud di ay may gieskwelahan pag high school. Pero never man sad noon na chismis sa school ang about siya ha. Ano wala sad ko makabantay ni Sir pag high school namo. Siguro tungod sa kadaghan namo nga mga estudyante. Well, sige may istorya ni Lola. Nikalit lang og about Sir. Taas-taas jud siguro among istoryahanay kay almost 11 naman sa gabi. Ug ang uban nga istorya medyo nalimtan sad nako. Demingon si Sir nga wala pa man ligi mo na nga tulog. Mitubag ihang Lola, matulog na meron. Gihuwat ra ka namo. Demingon si Sir nga tog na lay. Sige na pod ni siya gistorya-storya sa iyang kaagi. Mitubag ang Lola ni Sir nga, o lagi, matulog na ko. Panglak o niya mo din ha. Tuod man, isulod na dyan sa kwarto si Lola. Misunod sad ko niya kay matulog na pod ko. When naay gisulti si Sir sa kuha. Siya, unsa may gistoryahan ninyong Lola. Mitubag ko nga, kaagi raman sa pagtudlogon. Maoran akong ingon niya. Mitubag si Sir, dugay ra ba na siya mahuman og istorya. Makatulog na lang gud ko. Nakatawa ko kay tinuod man jud. Dugay mahuman og istorya si Lola pero at least na ako'y nangahibawan. Unwilling man sad ko nga mamati labunag about sa ka-creepy sa school. Nisulod na ko sa kwarto og nag-excuse na ko ni Sir kay matulog na. Almost 12:30 AM na jud pero sige ra kog limbag-limbag ug dili jud ko katulog. Ing-ani jud ko bastag sa laing balay matulog. Dugay mo piyong ako mata. Gibati isad ko kahion maong gawas ko. Pagawas na ako, wala may tawang sala. Wala sad si Sir sa iyahang gihigdaan. Nag-assume rasad ko nga basig nilakaw na sad to. Paggawas na ako sa CR, mausay pagsulod ni Sir nga gikan sa gawas. Ako siyang gipangutana kung asya gikan. Mitubag siya nga, diha raman nagpahangin na rako kay igang man. Hindi ako siyang giingnan, nga di man ko katulog eh. Kumitubag si Sir, nga gawas ta. Dito ta magtambay. Nanggawas yun noon me pero diha rayod gawas sa pultahan kay naamay lantay. Nindot jud ang gabi og naa sa bukid kaway banha og maayo ang hangin. Nag-atbang mi ni Sir. Although ngit-ngit sa gawas pero makita man gihapon namo ang palibot tungod sa kahayag pod ang buwan. Og nangutana si Sir nako kung unsa ba jud daw ang among giistoryahan siyang Lola ganiha. Abi man ako nahuman na ni siya sa iyang pangutana ganiha. Na curious pa jud ay siya. So gisgutan lang pod nako siya but dili jud pod sa tanan. Katurang about siya katong nawala siya og nag-transfer sa laing school. Ako siyang gingnan, ikaw man itong bata sa una nga nawala no. Itubag siya nga, honestly di ko ganahan magisgot-hisgot ana nga panghitabo. Kay di jud ko makalimot sa una nga kada naay makita nako, inon ko permiog. Ikaw man tong bata nga nawala no. Murag mao na lang na inahimong identity nako. Mitubag ko, napasensya jud, karon pa mangkod ko nakasabaw. Mitubag si Sir, nga okay ra. Sa una raman sad to, unya dili naman na kaayo issue ron sa ko. Pero sa tinuod lang, kadtong time nga ingon sila nga nawala ko 2 days, nakahinomdom pa jud ko sa akong gibuhat. Nahuman namong klase ato mga 4 PM. Nagduwa-duwa ra ko after dayon ni uli na dayon ko. Unya na issue naman di ay ko nga nawala na ko og 2 ka adlaw. Ug mi katawa si Sir. Itubag ko,
Nga kinsa man sad tong bataa nga kanunay nimong kaduwa. Mitubag si sir, nga wala sad ko kay lato. Basta kay huwaton ra ko niya kada hapon. Unya nawala raman sad siya kadugayan. Sukad atong ni-transfer kog eskwelahan. Then ako siyang giingnan nga same eskwelahan sa pag-high school pero wala ko kabantay niya. Mitubag si sir, nga mao ba? Ako sad wala ko kabantay nimo. Daghan manggod kaayo ta ato. Then mitubag ko nga so familiar jud ay ka sa eskwelahan no. Kay diha man day kagikan. Mitubag si sir nga not really. Kay sige man nag-renovate ang area gud. Dako naman ron og kausaban. Mitubag ko, pero tug-ani ko, makakita jahapon ka og something creepy no. Then mitubag si sir, ngambot ba? Dili man ko ingon ani sa una. Pero once gani mo tongtong ko anang eskwelahan na, kay feeling na ako half sa kong kinabuhi na dito. Nakahinumdom noon ko sa giingon ni Lola nga gikaluhaan ni siya dili ingon nato. Dinangutan ako niya kung anong nakasulti siya ato. Mitubag si sir, ambot nga no, disad ko katuba. Ug ako siyang giingnan nga mao sigurong sige kag balik-balik dito. Mosulod pa jud ka sa classroom. Unya napoy times nga makasugat ta usahay. Then mitubag si sir nga tungod manggud to sa akong kalaay sa dinhi pa ko sige robing-robing. Mag-timing man sad nga moadto ko unya na ka. Unya nakit-an puti ka nga naay bata nga nagsunod nimo. Then ako siyang giingnan nga basin mao tong bata nga kaduwa nimo sa una. Mitubag si sir nga nakalimot na jud ko. Dili nako kadumdom sa ihang itsura. So far ako mga namatikdan maortong bata ug katong naay lahi nga nawong ang nakita nako sa side mirror. Ug wala na say lain. Pero akong body na si Barry motuod jud ko ato niya nga makakita jud to siya. Then mitubag ko nga abi manggod nako og makakita jud ka kay mas sweto pagud ka sa school kaysa nako. Mingon si sir nga si Lola man pod ang nanggisgot nako about anang eskwelahan na ug sa mga panghitabo niya. Asa naman ang rosary na akong gihatag nimo? Mitubag ko nga naara sa akong bag. Then nag-share pod mi sa mga life experiences ug wala na mi topic og kahadlokan. While sige ko istorya ni kalit na siya ingon nga sulod na ta na may sige panitsi. Mitubag ko nga wala man ko kabati lagi. Gipaminawan ako pero wala man ko'y nadungo. Pero miingon jud si sir nga naa jud lagi daw. Nakuyawan sad ko maong nanulod nami. Pagsulod na mo, gilakan dayon niyang pultahan. Nangutana ko niya kung kinsa ka atong nanitsi. Mitubag si sir, ngambot, wa ako kay bawpon. Nangutana ko niya, feel ni mo nga tao to or dili? Mitubag si sir nga dili sad ko kaingon. Naglingkod rami sa sala dayon gipawong niyang sugat. Wala siya'y tingog-tingog sa wala na lang pud ko nagistorya-istorya. Until such time nakadungog jud mig duha nga murag na ay naguyod-guyod og kada na sa gawas. Kusog jud akong kulba ato kay laina yun paminawon ay. Hait kayo ang tingog sa kadena. Pila ka minutes milabay nawala asad siya. Diha pa mi kabantay sa orasan nga alas 3 na sa kadlawon naman di ay. Pero wala jud ko gibati og duka kay wala nahimutang akong hunahuna. Nisulod ra gihapon ko sa kwarto og nagidahigda pero wa jud gihapon ko nakatulog. Pagka alas 5 na diha pa ko gibati katulgon. 9 AM na jud ko nakabangon og nakahinumdum ko nga kinahanglan pa ko muli. Ang lola ni sir ako naabtan kinilakaw na daw pod si sir. Nagpasalamat nako siyang lola dayon ni pauli nako. Wala na ko na-report kaya naglabad akong ulo tungod kaya wala ko'y tarong tulog. Weekend na to og diha pa ko nakahinumdum nga wala man day nako nalakan og tarong ang classroom nako. Gay gatuo man lagi kog makauli pa kog sayo after atong naghatod mi sa certificate sa mga bata. Pero gitapulan jud ko sa pag-adto mong akong gitextan si sir kay pamalihugan. Ako siyang giingnan, nga mayong adlaw sir. If ever makauli ka sa inyo, pwede pahapit ko sa classroom na ako. Wala na ko natarong og lock, og please pa-double check ka sir sa sulod. Salamat. May reply ra siya, copy ma'am. After 2 hours, nag-feedback na siya.
Ingon siya nga naka-double lock na ang room ma'am. Normal situation and no sign of damages. Pero yung laptop na araman da ini sa gawas gibili nimo. Mitubag ko, nga la sir, please na lang kog pasulod ana sa room. Nakalimtan na dyan na ako paglakaw na ako atong Thursday sir. Then mingon si sir, nga dalho na lang ni nako. I-drop na lang nako diha sa inyo. Ming okay ra ko ni sir og nagpasalamat ko niya. Pag 3 PM gidrop ni sir sa balay ang laptop. Pero akong nanay iyahang gihatagan kay natulog ko that time. Then it was Monday afternoon ug naara ko sa classroom nagbuhat sa trabahoon. Nasa si Sir Philip kay naa ko'y gipamalihog sa iyahan. Sa gate pa lang nakabantay nako og tulo ka sundalo. Sa duol na sila nakafamiliar nako na si Sir Galang daito og iyang mga kauban nga nag-roving diri sa una. Nagwonder na sad ko og nag-unsa na sad sila diri. Pero wala na lang ako nagamain kay didto man sila sa pikas room padulong. Nagtrapo ko sa kong table winikalit og ingon si Sir Philip. Ngayong sutor o naa. Pero wala na lang nako tubay Sir Philip. Instead nagpadayon na ako sa kong gibuhat. Paggawas ni Sir Philip taod-taod ni sulod ning duha ka sundalo which is ang isa naka-familiar nako nga si Sir Barry while wala ko kailha sa usa. Usahay sa mukan man jud ko og naay magsulod-sulod sa akong classroom, labaw nagdi jud kaayo nako kaila. Nag-ask ko og unsay toyo nila. Pero niingon lang si Sir Barry, nga ma'am, ay lang ko awkward ha. Unya relax lang pod kay naara may sungugon. Dayon nangatawa sa landuha, nikuha og bangko si Sir Barry og nitapan nako. Wala pod ko masayod jud og unsay duwa ani nila. Then maingon tong ihang kuyog isa. Nga Brad, ang ayan man di ay kitaon ang teacher og army. While pinalingi siya sa gawas. Then may tubag si Sir Barry. Nga okay ra ba kayo Brad? While nagisi-ngisi, taod-taod nagsinyas-sinyas lang da. Ni-smile na lang pod ko maski wala kay ko kagets. Then maingon tong isa kalalaki. Nga ma'am, single man ka no? Then maingon tong isa kakauban nila. Nga ma'am, single pa man ka no? Single pod biya na akong amigo. Nangatawa rami og motubag unta ko kaso na ay gisulti gikan sayo. Nangatawa rami og motubag na unta ko kaso na ay nisulti gikan sa gawas. Panggawas mo diha. Mo na ingon ni Sir Gala. Then ingon tong sa kakauban nila nga wala o kaila. Ngonya na Brad, ni diskarte pa ni atong amigo. Nisulod si Sir o gibira niya iyang mga kauban padulong sa gawas. Then mingon si Sir Barry, nga relax lang. Di liginan na mo ilogon imuhang ma. While dala katawa. Wala na ako nakabati silang gistoryahanay kay tuwa na sila sa gawas. The next day wala ko na-report since naglain akong paminaw. Wala na sad kay ko'y buhaton maong gipahuway na lang sa nako akong lawas. Nara ko sa kong kwarto o gahapon na to. When naka-received kog text from May, nga nangutan na siya kung asa ko karon. Mitubag ko nga naara ko sa house mo. Then mitubag si May, nga daan ko palagi. My goodness, Teacher Avi. Then nangutan ako kung ano man. Then mayon si May, nga nakitaan manggudti ka padong ka sa loyo si mong classroom. Pero nagwonder ko nga nung naa ka, kay ako raman ang nianhi karon. Di judi ay ni maayo Avi. Wala na pod ko kasabot sa kong gibati. Usahay makonohona na kog undang sa kong trabaho tungod sa mga na-experience na ko. Usahay mawala na sa kong nahuna ang passion nako sa pagtudlo. Honestly, nahadlok na jud ko kay kabalo kong naay dautan nga nagsunod-sunod na ako. Pero one thing I depend on is si God. Si God ra jud. Kaya I believe nga walay daotang mahitabo kung naa siya nga kauban nato. Wala pod ko masayod og nganong ako. Nganong duolonon ko ingon ana. Wala ko masayod og unsay kasulbaran ani nila. And every time mo tamak ako mga tiil sa eskwelahan, it's something nga murag dili na ko pwede pamagawas. I don't know og nganong ga-survive paghihapon ko maski sa tanan nakong nagian. Pero og talawan pa jud siguro ko nga gamay lang kasikas, ambot lang og kayanon pa ba nako. Yampo na lang nako ang maong panghitabo aron maibnan ang kabalakas sa kunahuna.
Nibalik og higda since alas 4 pa man sa hapon og nag-cellphone while gabasa ko sa mga messages sa messenger. Na ako'y napansin nga chat pero dili ko familiar sa nag-message since wala po'y profile picture and wala jud pud ko'y nabasa nga message kay puro naka-remove ang gisend and naka-private sad ang account so gi-assume to nako nga wrong center to. Sa dihang nikalit og typing kato nga account. Ma'am, I don't know pero naka-feel din ko cool ba? Wala ko na reply o gidelete na ko ang message. The next day, naka-schedule na nga half day ra. By 11 a.m. pa lang, wala na ko'y gibuhat o ready na ko nga muli. Kaso ang panahon, dili uyon og naay dakong uwan. Wala ko'y payong kay natagak pagbiyabiyahe na ako. Taod-taod ni bundak jud ang uwan og nakit-an na nako si Ma'am Fe og May nga gabaktas padulong sa gate pero kauban ni Ma'am ihang bana. Kauban sa di May ihang uyab. Nakita na ako si Sir Philip o gitawag na ako kay makipayong na lang ko. Ang akong kahibungan kay nagkaduol si Sir Philip, nagkahanap man akong pananaw sa ihang panagway. Mura noon og laglakaw si Sir nga walay nawong. Nakuyawan ko kay basin lahi na nigmining. Wala sa minang lakaw ni Sir kay ako siyang gisultian na akong nakita pero himuon raman lagi niya katawanan. Ingon si Philip, ingon si Sir, mao na giingon ma'am nga face reveal challenge. Then mikatawa siya. Pero ako siyang giingnan, pero lahi rajud Sir. Hilain jud to. Nikatawa rajud si Sir og wala na lang ko ni dugang pag-istorya. Or basin jud pod og nagmalik mata ko. While sa mong pagbiyahe, nakasugat na mo si Sir Galang og igo ra siya ni Pito. So far, safe man sad mi nga nakauli ni Sir Philip. Dayon, nag-file ko og 2 days nga sick leave kay wa naman ko kasabot sa kong gibati jod kay sakit kay kong ulo og kapoy akong lawas. Siguro stress na ni. Nagkinatog resud ko tibok adlaw. Naka-receive pud kog text ni Sir Philip. Then miingon siya nga ma'am, nia imong suitor diri. Nangita nimo. Usahay pasagdahan na lang nako sila hunahuna. Pag ako siya gipangutana kung unsa daw tuyo niya. Namitubag Sir Philip nga mingaw daw siya si Moha. Pero wala na ko mitubay kay kabalo kong gisungog ra ko. Dili pa to ganahan mo report since wala pa man jud ko sa kondisyon akong lawas pero need na kay matambakan na sad ko sa akong trabahoon. Pag-abot na ako sa classroom, naglipong-lipong paghihapon akong paminaw. Nigawas ko sa room para mag-CR sa room ni Ma'am Fe. Wala na sad nako gamit ang CR sa akong classroom og kanunay na nakong gilak. While gabaktas ko na ay bugnawng hangin ang misugat sa akong lawas. And all of a sudden, wala nako kahimagno sa sunod nga panghitabo. Kay nag-blackout akong pananaw. First time jud ko nga nakuyapan. Gitabang daw na lang ko sa akong mga co-teachers. Maong nag-decide na lang ko nga mauli aron makapaway. Ipahatod ang tako ni Ma'am Fe siyang bana pero naikog jud pud ko maong niingon ko nga kaya pa man ako magbiyahe. Gasuot na ko sa helmet nako when gihunungan ko ni Sir Galang. Nangutana si Sir kung karon pa ba daw ko mo report. O siyang giingnan, karon paligi Sir pero mauli sa koron. Sige Sir, punan ako. While gabiyahe ko, hinay ra kong padagan. Taod-taod nakita na ako si Sir nga nagsunod na ako. Nikalit siya overtake dayon ni hunong sa unahan. Then mingon si Sir nga balhin og sakay diri ma'am. Mura man kag kahagbungon sa imong porma. Then itubag ko nga unsaon man ni akong motor. Itubag si Sir nga ibili na ako ray dalaan na. Gibili na ko kong motor sa kailar sad niya og ni backride ko niya. Hangtod ra nga naabot mi sa balay. Ako siyang giingnan nga salamat kay Sir. Daghan na jud kog utang kabubuton nimo. Then nikatawa ra siya og mingon, ay ligi na huna-huna ma'am. Maningil ra ko pohon. Well dala katawa na pod. Ako siyang giingnan, kung maningil na gani ka Sir, hinaot ka ng kaya nako buhaton. Honestly, makuyawan sad ko og unsa kaani nga singil. Ano sa pa nakahunaw na ako og maabtan pa baka ni nako ang paningil ni Sir. Tumingon si Sir, kaya ligi ni ma'am. Dayon mi smile siya.
Mitubag ko nga aw. Ikaw good sir, basta og naa ako'y ikatabang, one call away ra ko. Ni-smile ra siya and after ato ni biyahe na sad si sir. Pagsulod na ko sa balay, giingnan dayon ko sa kong nanay. Unsa man na Abigail, nanguyab na nimo ng sundaluha. Kanunay naman nagsigigan eh. Itubag ko, nga wala na yoy. Tanangutan akong nanay, og wala, nganong sige man mo uban-uban. Itubag ko, nga ayaw pagunahuna og lainay kay wala may gibuhat na dotan. Ang daotan noon may sigig sunod-sunod na mo. Dan mitubag akong nanay, nga pagmatngon Abigail ha, pag-amping jod kanunay. Nagtanaw ra kog salida paghapon dayon ni tingog akong messenger. Nag-message na po tong unknown account. Same ra gihapon iyahang gitype. Ma'am, so nagduda ko nga base gi Sir Galang. Pero nganong ang inani man ka private siyahang account? Ma-reply ko, Sir, bisan og dili ko sure siya jud to no. Then ma-reply siya, nga kinsa man na si Sir. Estudyante ko nimo ma. Gipang-mention ako tanang estudyante nako pero sa akong pagkahinumduman tagsa raman ang naay cellphone nila. Ako siyang ipangutana nga kinsa man jud ka. Taod-taod pa siya ni-reply og nakurat jud ko siyang gisend nako nga picture. Siyang capture na ako sa classroom nagtalikod kay nagsulat ko sa board. Sa pinaka first row na naglingkod niya nakaito. Nalimbawat akong balhibo kay say manis akong nakita sa una nga naglingkod po. Gi-ask na ko siya og kinsa di siya kay I know nga estudyante di nako sa time nga nag face to face pa mi. Wala na ko may screenshot ang picture kay gidelete niya og nag-send siya lain. Mas nalimbawat akong balhibo kay naa siya picture sa akong rosary nga naa sa table sa kadtong wala pagibugto. Gidali-dali na ako screenshot o gisend na ako sa GC na. Pero maski sila walay idea and basin daw na aray nagbinuang na ako. Pero I can't say nga binuang to kay nganong nakakuha man siya ato nga mga captures o giyaga-ayaga rato. Gi-report na ako nga account og hangtod sa drone wala na to nagparamdam. Usay nakaingon ko nga mao sigurong naay nabuang nga maestra dere. Kay maliso jud ang huna-huna kung naka-experience og ingon ani or mas labaw pa ani. Dayon padulong na kog tulog ato nya nakadawat kog text message gikan ni sir. Ingon si sir nga ma'am, available ka sa Saturday? Nangutan ko nga naman sir. Available ko pero wala ko'y gana maglaag ba or unsa. Kay gusto ra ko nga magpahuway. Then ingon si sir nga ari ta sa balay mag-lunch. Tubag ko nga maglisod pa man kog biyahe sir. Luya pa man akong lawas. Wala sa pud ko'y plano mo adto jud kay layo na kayo. Tinming si sir nga kuhaon na lang ti ka din ha. Tubag ko nga yaw lang sir. Dili lagi ko mo ana. Tinming si sir, aw sige ma'am, okay ra. Ambot og ngano pero nairita man noon ko ato nga time. At the same time na konsensya po noon ko. Kay kadto ra gani ni hangyo wala pa jud ko ni sugot whereas mas daghan biya siya natabang sa kuha. Mong gitaksan na nako siya balik. Ako siyang giingnan, ay sige sir, mo na ako. And reply si sir nga ayaw na lang og napugos ra ka. Ni samot jud noon siya og kalain. Ako siyang giingnan nga mo anha ligi ko kay ganahan ko nga makigtabi sad si mong lola. Mo na lang na akong girason niya. Ang sa tinuod gustos pasad ko nga napailaing may bawan. Og tuod man ni abot ang Sabado og nakaadto jud ko sila. Pag-abot namo daghan og pagkaon sa lamisa maong nakapangutana ko kung unsay naa. Mingon iyang lola nga birthday man na niya. Sukad-sukad karon pa mi nag-celebrate kay dili man na siya ganahan i-celebrate iyang birthday. Mo dayto nga murag ng luod pag-ingon nako nga dili ko moadto. Tinangutan ako sa lola nga kita rin ito lola. Itabag siya nga abig gali na ako og kamerang duha inday. Then ni smile ay hang lola. Nisulod na si sir pero naa siya katawag pero nakabati ko nga mingon siya. Pagdali mo anhi niya panguli din mo. Wala rasad ko nagmain kay gitabangan ako si lola nga nagayo-ayo sa lamesa. Taod-taod na ay nangabot nga duha ka lalaki nga nakasibilyan pero nakailan ako ani nila. Kay mao maning niadto sa classroom.
Mingon si Sir Barry, mao di ay nga dili jud mi inviteon kay naa di ay laing bisita. Then mingon tong isa ka laki nga wag gihapon ko kaila nga maayo gani baga jud mignaw namugos mig ani. Nangatawa lang mi pero si Sir kay nawa man noon ang mood. Then ingon si Sir nga pangaon na mo diha nya panguli din mo. Gitagaan ako sila og plato para makahukad sila pero niingon man noon si Sir Galang nga wa man mo na nga pungkol pamarog mo diha. Mahibong man lang pud ta nga nung ingani man ni si Sir sa iyahang mga amigo Pero mukatawa raman po iyahang mga amigo. Nagdungan na sad mig pangaon kaming lima kay gusto man sad siyang lola nga magdungan ni. Nanglakaw na sad iyahang mga kauban pero naagihapoy gihapit na istorya si Sir. Ngayon na magbalik ha. Dan mitubag Sir Barry nga lagi dili na mi mo balik hadlok minimo. Then perting katawa si Sir Barry. Nako siyang giingnan. Dan ako giingnan si Sir. Dan ako giingnan si Sir Galang. Naka-harsh ba nimo sa imong mga amigo, Sir? Mitabag siya nga normal raman na namo. Bawas-bawas rasad mi. Dayo ni katawa ra siya. Nagtambay rami sa gawas nila. O gi-share na ko niya ang about atong account nga nag-message na ko. Ingon siya nga posible jud talito nga estudyante to nako. Og present jud to ato nga time while gi-capture to niya. Pero wala man jud ko'y madudahan sa ko mga estudyante kay ang friends nako sa Facebook na student nako that time upat ra ka buok. Ang dili jud pug ko makaingon nga usa ato nila since mahadlok man gali to og maoy akong pakuyugon sa classroom. Pero gikapoy naman ko gunahunay. Di na ko gusto nga dugangan ang lubat-lubat sa kong kinabuhi. Kay matod pa ni Sir, ngayaw og i-focus si mong unahuna anang mga daotan. Pray lang jud ka always. Ugson man ako nga dili magunahon na pero usahay dili jud malikay. And up to now dili pa ko ingon nga dili nako maka-experience pa og mga laing panghitabo samtang naa pa ko gatudlo aning eskwelahan na. Wala na sad ko'y laing pang ma-share ninyo kay mao pa man ni ang current nga situation nako. However, dili ko mo-limit og share sa akong experiences if ever na pa ko'y maabtan nga laing sitwasyon. I hope nga dili magbaton og kahadlok ang mga kauban na akong maestra nga same pod og experience ako. No evil can harm us as long as He is with us. And about sa status na mo, Sir, wala pa ko ikasulti since wala man dyan siya mag-open og mga topic ingon ana. Na-appreciate na ko ang kamaayo ni Sir. Maayo siya nga pagkatao. Perhaps in due time makabot ra namo ang peace sa among eskwelahan. Way back on the day nga na birthday ko silang Sir, we talked about sa katong student nga nag-message na ko. He said nga if I'm bothered ato nga student, then he will try to help and investigate with all possible person of interest. Na-appreciate nako iyahang concern pero dili na nako siya samukon. Kay I know how busy he is sa work and nakaplano na sad ko unsay akong buhaton. I surely know nga I can handle this and masulbat rin. Alas 4 na sa hapon ko ni uli kauban si Sir kay padulong po siya sa lungsod. Same ra gihapon. Isundan ra ko niya hangtod makauli ko sa balay. To be honest, nag-start na og paramdam si Sir pero wala pa lang jud siya totally nga mistorya na ako. I don't know og ngano po, pero leave it to him na lang. I know nga he is capable of working on it. The next day, na-report ko sa school og nagdungan mig abot ni Mamay. Nito din siya sa classroom kay nagtopic me about atong unknown student lagi nako nga nag-message. Aside ato, nagsulti po siya nga naa siya'y kaila na tambalan o magpabisaya daw ko, gumikan sa mga sakit-sakit nga ako nabati sa niaging mga adlaw. Human naman daw ko sa doktor pero gabalik-balik pang gihapon akong gipamina. So why not try aquak doctors just in case lang po, wala man say mawala. Miagri pud ko sa iyahang giingon, maong nang lakaw mi, og nag-half day me that time. Nangadto mi sa tambalanan na iyahang giingon. Paghika pa lang sa manambalay sa kong kamot nakaingon dayon siya. Sus, Mariusep, iduyugan man ka og dautan.
kuyaw baya ni kay manguha jud. Namugnaw jud ko sa iyang gisulti at the same time kusog kaayo akong pangulba. Mingon ko, unsa man kahay hinungdan ani manang nga nagsugod raman ni pagkabalhin nako og eskwelahan. Mitubagang manambalay nga nakasabod ka sa ilang pwesto o gipalagot nimo ang tagtungod. Sa tindanay lang wala jud ko makagyat sug unsay akong nasabtan. Mitubag ko, unsa makahi akong sala nila? Nga tao raman intawon ko, dili man nako sila makita. Mitubag ang manambalay nga pagsablig og holy water sa imong classroom. Dalahaning kandila na pula og dagkuti kung naa kasulod sa imong room. Bantayan ni kay og mapalong ganin eh. Buot pasabot nga naa ang dautan sa imong tungod. Ug nangutan ako, kung saon magkana ko paglikay aninang. Mitubag ang manambalay, nga kani nga dautan dili ni makalahutay kung maminyo na ka. Sumpa ang bayad ani. Kuyawa pud og solusyon oy, mong nangutan ako, nganong kaminyoon man ang tubag na. Mitubag ang manambalay, sagrado ang kaminyoon. Butang nga walay bili sa mga dili ingon nato. Nagtando-tando na lang ko kay ambot ba. Wa ko na-convince sa iyang istorya bisan pagdugay na siyang manambalay. Pero og tumano na ko iyang giingon na basin og dili solusyon ang akong makuha kun dili konsumisyon. Nahuman tuod mi pero wala kayo ko natandog sa istorya sa manambalay. However, giingnan ako si May nga moadto og laing manambalay kung sa doktor pa magpa-second opinion ko. Itry nang pud na ako. Wala man say mawala. Na mauli namin ni May pero kay sayo pa man, nibalik na lang usa mi sa eskwelahan. Gilingkod ko sa table while naghinoktok. Ug sa dihang naka-receive kog tawag from Sir Galang. Pagtubag na ko, wala ko'y napating tingog or istorya niya. It's something nga kana ganing naminaw kagaradyo pero nagkarat-karat ang tingog. And at the end, nakabati jud kog sound nga murag hangin nga naaga ni sa lasang. Gipalong nako kay gilainan jud ko naminaw. Og nikalit kog panimbawot akong balhibo maong nigawas ko sa classroom. Ug nakadawat kog text ni sir. Nganong di man ka motingog? Asa di ay ka karon? Mitubag ko nga ikaw man gani ang dili mo tingog. Nga ang sound sa imong phone kay karat kayo. Ug mitubag si sir nga basin sa signal na nimo. Doon ang tagulin niya ha. Di apa ko sa kampo. Basin jud ka ha sa signal to nako. Maong wala na lang ko gonahuna og lain. Nakakita ako nga padulong si Sir Philip na nagisulti. Adto ta sa classroom nimo kay naa ko istorya. Nanulod na midayon og niingon si Sir Philip. Aha ka oy. Nakatulog man ko sa room. Unya mura man ko giurong. Naa pa joy murag ni honghong sa akong dalunggan. Nakaremember noon ko sa time nga nakatulog pud ko dari kadtong nag-overnight me nga nakamatar ako kay naay murag ni honghong sad nako. Nangutan ako, nakahinumdum ka unsay honghong sir. Mitubag si Sir Philip nga oo. Nakadumdum jud ko og dili jud ko kalimot nga niingon og Shopee. Perte jud noon na akong katawa. Mitubag ko, kaway klaro jud nimo sir. Pero unsa man joy tinuod, naa joy ni honghong nimo? Mitubag Sir Philip, nga mora bitaw na ni honghong jud. Pero nilapos man pod sa pikas dunggan. Malingaw na lang ko usahay maski kahadlukan ng istoryahan kay dili jud mapakiya si Sir Philip og pakatawa. Sige na ko gatawa ato pero nahibong kong Sir Philip nga nikalit raman og hilom unya niingon. Nga excuse ako mama. Dayon ni gawas. Pagkita pa nako naa di ay si Sir Galang. Dan mingon siya nga kusuga si mong katawa naabot man jud sa gate. Ug mitubag ko nga manguli na ta. Ug mitubag si Sir Galang, human naman kahamog istorya ni sir. Basin pakatawon pa kaniya.
Umingon na lang ko nga manguli na ta. Aron adto tag plaza, mangaon tag kwak-kwak. I-date na lang niya nako basin di ay maulian na raiyahang mood. Sumoto nga ni biyahe na mi ug nagtambay mi kadyot sa plaza. Ug tuod man naulian jud di ay. Nagselos siguro to kanina. Almost 10 PM na to og nagmuni-muni ra ko sa kwarto. Sa dihang nakaremember ko sa manambalay nagihisgot sa lola ni Sir Galang nga nakatabang niya. Kaso sa una pamantong panahon ay patay na siguro ron. Pero what if lagi og naay gipasahan sa gahom-gahom kay ingon sila nga pasapasa man daw na, so possible pod siguro. So nag-decide ko nga mohapit sa lola ni Sir pagkaugma. Kay mamasin lang ko og naa siya'y mahatag nga lain nga manambalay. Morning cam sa nihapit jud ko dito. Good thing kay wala si Sir so makaistorya may tarong siyang lola. I asked her about sa tambalan niya sa una. If naabay nakapuli, kay for sure patay na tong manambalay niya sa una. Ingon siya nga ang anak daw atong manambalay ang mipuli sa pagpanambal. Gitagaan ko niya sa address pero kuyaw daw ni nga tambalan. Kay dili mo entertain og wala kay kauban nga natambalan na niya sa una. Maayo gani kinisugot si lola na ubanan ko niya. Tuod man ng lakaw mi og wala nako mananghid pa ni Sir. Kay kadali raman sad ni. Medyo layo-layo jud noon siya. And while padulong mi adto, niingon si lola nga dili magsaba nga nakaadto nako og laing tambalan. Pag-abot na mo didto, niingon dayon ang manambalay nga unsa may sulti sa unang tambalan nga giadtuan ninyo. Na-amaze din ko kay na-sense jud dayon niya nga nakaadto nako og laing tambalan. Dinmingon si lola nga pwede mo dayon oy. Naalang unta ni patambalan akong kauban. Tubag ang manambalay nga nakahinumdom pa ko nimo. Di ba ikaw man tong ni Anhe kay nagpatambal sa imong apusad pero lalaki man to? May tubag si lola. Aw, oo ako to. Nakadumdum pa day ka. Uli tao naman ron akong apo. Igo rako gilantaw sa manambalay dayon niingon. Nga giuyunan man kag dautan. Same jud sila gisulti sa unang manambalay. Nangutana si lola, unsa man nga dautan? Mitubag ang manambalay, nga kuyaw ni kay manguha ni kadugayan. Nang hawoy akong abaga kay sakto jud sa giingon sa unang manambalay. Mitubag si lola, nga simba ko intawon. Unsa mi hinungdan nga nung giuyunan man ni siya og dautan. Mitubag ang manambalay nga mao gyapong eskwelahan ano. Naa jud na diha pero lahi ning niduyog siya haron. Babae mani nga ito. Nakasabod ni siya pero dili butang. Dili ko kasulti og unsa pero nasayod ko nga hait ug dulot ang palos ani. Nangilngig jud ko sa giingon sa manambalay kay sure jud ko nga kinabuhi ang ilis ani. Naa jud tingali ko'y nasabod or nahilabtan pero kung dili butang, unsa man ka ni. So maingon ko, Noy, kung dili ni butang nga akong nasabtan, basin og ang dili ingon ato na jud ni mismo. Mitubag ang manambalay, posible na. Sila imong natugaw or posible pod nga ikaw ang gidawaan nila. Tinangutan na si lola, nga unsa magkahi-angay buhaton ani. Mitubag ang manambalay, na ako'y gitambalan sa una nga ani nga kaso pod. Nurse to siya o giuyunan sa to pero naulian raman. Sukad pagkaminyo niya. Still the same sa first pero unsaon man jud pag-prove nga og magminyo wala nay magsamok-samok nga dawtan. Para sa kuha dili jud ko convince. Kay kapila nako nga na-assign og bukid an kana raman jud na school ang lainon. After ato nang uli na dayon mi og gihatod nako si lola sila. Mobiyahe nang tako when ingon siya nga sulod sa diri. Dili nun tako kay basin maabdan mi ni Sir kay sure ko nga dugay pami nga mahuman og istorya. Pero ni-insist siya kay naa daw siya isulti. Mingon si lola, nakadumdum na day ko.
Giingnan ko sa tambalan atong sa una nga kanang apo og maminyo na siya. Mobiya na tong giingon nga kaluha-kaluha niya. Pero wala ko mituo ato sa una nga gikaluhaan to siya. Lisukad pagpuyo niya siyang inahan, wala naman siya gisamok atong bataan na nakaduwa niya. Ug hantod ron normal raman iyahang kinabuhi. Mitubag ko, so ang ako la, posible pod no nga mawala ni kung mulikay na ko anang eskwelahan na. Mitubag si Lola nga posible na siya. Wala na mo nitiwa sa mga istorya kay ni pauli na ko kay nitawag akong isuon nga naay emergency sa balay. Hapit na may 8 PM naabot ako sa balay kay gi-admit akong iyaan kay naglisod og ginhawa. Gikapoy ko sa kong tibok adlaw og wala jud noon ko naka-report sa eskwelahan. Naka-receive pud kog text ni Ma'am May nga naay letter from district office nga niabot. Kauban sad sa mga other documents o gibilin ra niya sa classroom. Ang naka-assure ko nga ang request letter na to, hoping lang ko ato nga approved kay 5th time request ni nako. Pero sige lang og ka-decline. The problem is tuwa sa classroom ang documents pati ang laptop nako. Badly needed kay nako aron unta makita nako ang letter ug makahimo dayon kog response kay super dugay kaayo mo balik og reply ang office. Suddenly nakunahon ako basig pwede nako palihugan si sir kay mo biyahe man jud to padulong sa lungsod. Magpabaga na lang ko ani sa akong nawong. Mosamot jud ni kadako akong utang kabubuton niya. Gitext na ako si Sir Galang. Nga mayong gabi sir, napakasenyo ha? Or naa ka sa kampo. Mitubag si sir, nga naan ako sa balay ma'am. Nga naman, mitubag ko, nga sir, pwede ko magpatabang. Na ako'y ipahapit sa classroom, akong laptop o usa ka green nga envelope nga naa sa table. Na ako'y duplicate nga yawi sir sa room, naara na ako gihipusan sa may tanom nga naay pa to. Kanya sir, pwede ko pa-appeal sa usa ka brown envelope nga naara sa table gihapon. Dalhan na lang pod og appeal. Mga profile to sa mga students nako. Na ako'y tan-awon kay naaman to'y mga cellphone number dito. I-one by one ko ni silag pangutana kung kinsay nag-message nako ato. Mitubag si sir, nga sige ma'am, copy. Na-shock jud ko sa reply kay wala man lay ato bili, sugot man dayon. Nisamot jud noon kog kabalaka og paningalan nako ani. Almost 10 PM naabot si sir sa balay dala ang mga butang. Igo ra jud ko nakapasalamat niya tungod kay nagdali pud siya kay naa sila'y biyahe paadto sa Pikas lungsod. Sumoto nga gisugdan sa dayon nako akong trabaho. Taud-taod nakadawat og text message from unknown number. Good evening ma'am. Si Sir Barry ni. Ma'am, hangyo tawon ni nako nimo. Ayaw na intawon tug usba nga paadtuon nimo among amigo o gabiing dako sa eskwelahan. Kay kami gyoy bulahan nga nakauban og gitugkan jud mig lubat-lubat. Pastilan, kangit-ngit kaayo unya kamirang tulo nagtugaw-tugaw dito. Gakurog-kurog yun mi kay naay ero nga sigig uwang atubangan sa imong classroom. Bisag love pa ka sa akong amigo ma'am. Di na jud mi mauban sunod. Sige ma'am, maura to. Ayaw saba mamahangan ni text ko nimo kay lagubo jud ko ani. Gikawat trabaya ni nako imong number siyang cellphone. Gusto ra mi magpagawa sa mong gibate. No hard feelings ma'am. Pasensya sa disturbo. Pagkabasa nako ato mura kog naluoy nga makatawa. Anad ba unta ni sila og robing-robing kada gabi pero siguro mas kinkinsa pod walay ganahan nga morobing didtong dapita tungod sa kahadlok. Nagpadayon ra ko sa akong gibuhat og nahuman jud kog mga 12 AM kapin. But it's all worth it kay letter of approval ako nadawat. For transfer nako ika-August pohon og sa lungsod nako magtudlo. Sa time nga daghan nga di maayong nahitabo nako diri nga school, gibalik na kog follow up akong request and thankfully na-approve na siya. Although bisag dili kay nindot akong experiences sa ning school, pero bation gihapon kog kami nga. Halabaw na sa mga happy events nga among nabuhat sa school.
Gi-review sad nako ang mga profiles sa mga students and pito lang kabuok sila ang naay cellphone number nga gibutang. Giset aside sa nako kay sa eskwelahan ako magtawag ani nila. I need to rest kay tungang gabi na. Dayon padulong na unta ko katulog ato sa dihang nag-text si Sir Galang. Mata pa ka, ma'am. Mitubag ko, nga naman, matulog na unta ba ako. Then mitubag si Sir, mo na ako be, makikapir ako. Sa kung una-huna, maikog naman ko mudawat og bisita sa mong balay, kay nangatulog na biya sila. Mitubag ko, nga sir, kamingaw naman aron. Ayaw nagbiyahe-biyahe. Rest lang sa diha. Mitubag si sir, nga kadali ramang good ko. Naasad ko'y isulti nimo. Although na-curious ko og unsa, pero dili ba day ni pwede nga ikaadlawan na lang. Apiki namang good ang oras. Tinangutan ako, nga importante kaya na sir. Dayon mitubag siya, nga naanak ko gawas niyong balay. Pagkita pa na ako sa bintana, na-ajuday siya. Wala na ko'y marason lain kay naa naman. Maong nigawas na lang ko. Gipasulod na ko siya o gitimplahan og kape. Until nihisgot siya. Nag-unsa man mo sa tambalan ganiya. Wala na lang ko milimod pa. Gingnan ako siya nga gipatambalan ako akong kaugalingon sa mga dautan niya na ito. Wala na siya nitingog ato. Kadali rapod siya nga nilakaw, dayon siguro pod nakamatikod siya nga sige na kog panghuyab ato tungod kay katulgo na jud ko. Then pagka July 7, 2021, sa buntag nakadawat kog text message from Sir Barry nga nadiskrasya si Sir kaninang alas 2 sa kadlawon og naa sa ospital. Nakulbaan ko at the same time na balaka kay basig unsay nahitabo ato. Gikan para bato siya dinhi sa balay. Neto sad ko dayon og pag-abot nako naayang duha ka amigo. Nawasan ra ko sa kong gibati kay okay raman di ay siya. Kumingin Sir Barry, nga Brad, magawas na miha. Kaya na nimo. Dayon nangatawa sila. Nangutan ako niya unsay nahitabo. Wala di siya nakabantay nga naay ero o milabang. Kusog-kusog sad kaayo iyahang padagan maong natumbas siya. Nasama diyahang may agtang og bukton. Ako siyang gingnan, nga okay raman day ko eh. Nakuyawan ko abin akong na-injured ka pag-ayo. Mabalik na lang ko niya ha, kay mo adto pa kog eskwelahan ron. Since okay raman jud akong pagkita siya ha, maong nakadecide ko na mo report na lang sa school, kay naapa ko'y asikasuhon. Ito ba sir, nagrabiya sad nimo. Gusto jud ay ka nga grabe ang mahitaboon nako aron lang ubanan ko nimo dinhi. Mura na lang pod noon kog na konsensya bisan wala man unta ko naghandom og dili maayo. Itubag ko nga dili pod ingon ana. Pero okay raman jud ka. Itubag si sir nga okay naman ko. Ubani lang sa ko dinhi. Please. Wala na lang sad ko ni balibad kay naikog ko sa iyang hangyo. Si kaso na lang nako siya. Wala ka daw iyang lola kay senior na og gibawalan sa pagsulod. Walga si kaso ko niya ni Kalitsag ingon. Kung ikaw siguro ang mainahan puhon sa akong mga anak, panggaon jud nimo pag-ayon. Sure. Walga si kaso ko niya ni Kalitsag ingon. Kung ikaw siguro ang mainahan puhon sa akong mga anak, panggaon jud nimo pag-ayon. Nasya ko siyang gingon. Nag-imagine man siguro ni siya. Ito bagiran ako nga kinsa may inahan nga dili panggaon ilang anak ko. Kalipay yun na nila. Nakabantay ko nga nahilom siya kadshot. Nakarealize noon ko nga siyang lola man dahil ni siya nagdako. Nya basin pod og dili nindot iyang experience kadtong nipuyo siya siyang mama. Naluoy ko kay basin nangita gini siya care sa iyang parents pod. Although pinangga kay siya siyang lola, pero usahay, pangitaon man gihapon nato ang care sa atong inahan. Maong gibawi na lang nako sa lang istorya. Pero kung ako gani imong maasawa na, sana all! Maong gibawi na lang nako sa lang istorya og miingon ko. Pero kung ako gani imong maasawa na, dili
jud ka magmahay kay panggaon jud ti ka og taman. Hangtod sa ikaw nalay mapulaan. Sana all. Yagi na lang ako yaga-yaga aron mo katawa. Tuod man ni katawa jud siya. To be honest, makaingon ko sa una nga seryoso lang jud ni og dating si Sir. Pero dili man pud lisod pakatawon based sa akong na-observe sa sige na maguban. Hoping si Sir, pero what if og kita ang magkadayon? Or should I say na abakoy chance ni? Wala sa dayon ko makatubag. Kaya naglaro pa ko nahuna, feel na ko padung na ni sa laing bahin. Pero para sa kuha, okay raman si Sir. Kung nangutan nagbalik si Sir, nga naabakoy chance mo. Kayo wala, maningil na ko nimo. Singlo na ko imong kasing-kasing, pero og dili gani gihapon ka, kinahanglan hatagan ko nimo chance. Sa unsa man, pili na. Singil o chance. Nayabag na. Wala man gihapon ko'y daoganan ani kay pareho ra maning istoryahan. Kung adto ta sa singilo niya akong kasing-kasing, kauban ramang gihapon ni sa gitagaan ako siyag chance. Kung hatagan ako siyag chance, maapil man gihapon og hatag akong kasing-kasing. Kuyawa pod sa galawa ni Sir Oy. Di man sad ta kasagang. Tagaan to tag choices pero pareho ra gihapon ang buot ipasabot. Humitubag ko, mo na ipikto sa imong pagkadisgrasya, Sir. Nabungog imong utok. Nikatawa ra siya. Nikatawa ra siya og mingon. Maong maglisod kog diskarte nimo no. Kay prangka manggod ka kayo. Unya og magparamdam ko kayam iran lang ko nimo permi. Maong nangita jud laing paagi og unsaon ti kapagkuha in a way nga dili ko maka-offend or maka-discourage. Kay taas kayo kong respeto sa mo. Pero usahay gahi man sa kagod. Dili gani nimo man-notice nga magpaubos ra ko kanunay aron di ka mulikay nako. Pero bisan kapila pa nimo i-ignore akong pagbati kay ganahan jud ko magsigig paduol nimo. Ganahan pud ko kanunay magkita nimo bahalag dili ko nimo pansinon. Ambot ba og ngano? Bahalag kapila ko nimo sugoon or sa pa na imong isugo, buhaton jud nako na kay giapil na tika sa akong priority. Wala jud ko nagtingog-tingog kay wala ko mag-expect sa iyang gi-confess o wala sad ko masayod nga inana di ay akong approach sa iya. Labaw sa tanan wala ko kasabot sa akong gibati. Unsaon taman nga mas nilabaw man ang pagparamdam sa dili ingon nato kaysa niya. Og misumpay si Sir, pero maghuwat ra ko nimo og kanus-a ka ready. Just take your time. Basta ayaw lang pud ko pugni sa akong pagbati para sa mo. Ayaw lang pud ko likay sa karon nga nakahibaw na ka nga nagkagusto ko nimo. Mitubag ko, nakauyon man jud ko sa imong pagkamaayong tao. Pero sakto ka. I will take my time. Sa karon, at timanons din ako ang mga butang akong gisagubang sa eskwelahan. Mitubag si Sir, nga okay ra. Dili ko makigkompetensya sa imong trabaho, but please remind yourself nga mag-rest pod panaysa. Kay sige na biya kag kasakit-sakit. Mahibulong na lang ko adto na ako sa eskwelahan kay wala ka kay ni absent tungod kay nagsakit. Wala na natiwa sa mong istorya ni Sir kay ni tawag og kalit si May. Niabot na daw sa school ang teacher nga mupuli nako. Lalaki daw og nag-checking lang sa mga room. Mongging na ako si May nga pahuwaton ko kay moara dayon ko aron ma-orient na lang pud nako siya daan. Nanangid sad ko ni Sir nga mobalik ra ko igaunya kay urgent ni. Girimay na lang pud nako siya sa pag-inom og mga tambal based sa oras na gihatag sa nurse. Okay dahil siya maong nibiya nako. Pag-abot na ako sa school, naka-familiar na ako sa lalaki. Na-surprise ko kay ang mupuli day nako kay si Dan. What a coincidence. He was my classmate way back college and my ex. Agoy. Pero bisan nag-separate ways na may wala man sad may kahiubos o sagusa. Casual man gihapon among tagdanay.
Ni-visit lang siya para makafamiliar siya sa lugar and of course, para makahatod na siya sa iyang gamit. Niuli sa dayon siya after ato. Ni-text po si Sir Gala nga dili na ko pa doon sa ospital kay i-discharge na siya pagka 4 p.m. since dili man sad siya injured kayo. Na-ospital lang siya kay ang medical team ang nakarescue niya and since frontliner siya, maong gihatagan og treatment sa ospital. Duty na sa daw dayon siya pagka 8 p.m. Believe na jud ko ni sir. Duty man dayon bisan gikan pagani nga na disgrasya. July 8, 2021, the next day, sayo kay ko ni adto sa school kay daghan kog asikasuhon and para sa hapsay ang turnover nako sa mupuli dinhi. Gisugdan na kog tawag akong 7 ka mga students pero wala pa ni angkon. Ang last student nga gitawagan nako, dito nako nagduda kay dugay siya nakatingog and the way siya mag-explain kay masense jud nimo nga siya. Ito was Jude. Kung nakaremember pa mo sa akong previous confession nga nakahisgot og ngalan niya. 2 times din nako siya nga na student kay niundang man ni siya tunga-tunga sa klase. Good thing pod kay nibalik siya enroll last year ug completed na niya ron ang grade 8. Sa tanan po na akong estudyante, si Jude ang matured na o pagunahuna, maskin bata pa siya edad. Finally, nahibawan na Jude na ako og nag-decide ko nga tuon sila ha, kay ako siyang istoryahon. Pero before ko niadto, nakahinumdum day ko sa kandila nga gihatag sa tambalanan, pero wala Jude na ako dagkuti kay mahadlo ko, nga in case og mapalong, niya ako ra usa. Dayon lunchtime na to, og niabot si sir, gadalag pang lunch. Wala na jud. Gikarir na jud ni sir. Nakaunahuna na noon ko nga siya na lang akong paubanon nga moadto sa balay nila ni Jude. Humingon ko, kumusta man mong gibati? Ang gamina ko ani ang pamati niya gikan sa pagkadisgrasya pero lahi man noon ang gitubag. Mitubag si sir, ikaw raman gihapon ang gipitik ani. Mitubag ko, nga dili po na mao. Imong pamati ba? Okay na ba ka? Mitubag siya. Okay raman ko. Motivated ba ako permi. Ug niingon ko, ngayon human na to kaon ba? Pauban ko ni mo be sa balay sa akong student kay nahibawan na nako nga si Jude ay itong nag-message nako. Ako ra siyang istoryahon. Mitubag si sir. Okay, sige. Kailaman ko ana. Unahan raman na ilahang balay sa mua. After na mag-lunch ng lakaw namin, amorang gibilin ang motor sa balay nilang sir kay sulunon ang balay nilang Jude. Nagbaktas rami padulong dito. Pag-abot na mo, dito nakikistorya ko sa parents ni Jude nga naara ko'y gamayng tuyo niya. Dito rami nitambay sa payag dool silang balay. Honestly, naglaing Jude akong paminaw sa mga gipangsulti ni Jude na ako. Wala daw siya laing intensyon sa pag-picture-picture. Nabag-uhan lang siya tungod kay maopay pagka-cellphone niya, maong bisag classes hours, sige siya pa-picture sa iyang mga classmates o nibisan kinsa. One time, nakaka-capture daw siya itom na anino nga nagbarog dapit sa bintana sulod sa classroom sa sayo sa buntag katong time na face-to-face pa. Pero akong gipangutanan niya nga nung karon pa man ko niya gisendan ato nga picture kung dugay na to niya na-capture. And I was horribly shocked sa iyahang gingon. Ngon si Jude, wala ko nagsaba ni mo ma'am nga nakapicture ko ing ato kay nahadlok ko basin embargohon ni akong cellphone. Ug maong karon patuna ko gisend sa imuha kay nahadlok manggod ko. Nakadamgo manggod ko nimo ma nga gidayungan namo imong lawas paingon sa minteryo unya sa unahan kay puro nakaitom ang nagwa. Nakapangoros din tawon ko ug naka in Jesus name. Actually, kani si Jude naka-notice pud ko ani niya nga basin makasense ni siya og something sa classroom. Kay while mag-discuss ko, makabantay ko niya nga ma-distract ra siya galit pero pangutanon nako, moingon na siya wala. Ug ako siyang giingnan nga pagtarong ana imong istorya. Kusog kaayo ang kulba sa kundughan. Kumingon si Jude, nakadamgol kay ko ato mo. Nisulti sad ko nilang mama ato ug gipakita sad nako sila sa pictures. Maong niingon sila nga tug-anan daw tika
para magbantay ka kay ngilad daw ang timailhan ato. Maong ni-chat ko nimo pero mahadlok man ko basin kasabaan ko nimo. Namugnaw ko og nanimbawot akong balahibo. Murag daghan na jud ang mga sign na nga gipakita sa kuha pero ako ra jud nga gisalig sa kahitasan. I'm holding my faith that nothing can harm against me, for He will guide and protect me. Gipadelete na ko tanang dili mayong captures niya kay ngilad po kung isave tong mga inato nga kuha. At least nakuan-kuan akong yun ako na. Ipasabot sa nako si Jude nga wala akong malain o masuko siya ha kay wala man siya sala. An kahibalo ko nga concern na siya sa kuha. Nagbaktas na may pauli pero lutang jud kayo ko naman. Naka-imagine noon ko nga makabuang yun ay ning ingon ani. Wala na sabtan to mga teachers nga nabuang sa una. Nga inani pod ang experience or basin mas worst pa. Mag-overthink naman good ka perme og kadugayan ma-depress na ka. Maguba na sa dimong focus og distractive na kaayo ka. Kay magsagol naman ang naa si mong nahuna. Siguro kung low ang self-esteem sa tao, magka-nervous breakdown siya. Tungod sa kong kalutang anha na ko kabantay nga ako naman lang di usa ang nagpadayon og baktas. Wala naman si Sir sa akong tapat. Maong nilingi ko sa kong loyo og tuod man layo-layo na jud among distansya ni Sir. Nihunong day siya while ako nagpadayon na raglakaw. Nangutan ako. Nganong nihunong man ka? Mitabag si Sir. Nga nihunong raman ko kay nagtaod ko sa liston sa sapatos. Pero wala kakabantay kay nagpadayon raman kaglakaw. Naaman siguro kay yun-una. Mitubag ko. Nga nawala jud ko sa kong nahuna ka siya. Naka-imagine manggod ko nga posibleng makabuang jud ay ning ingon ani. Kay makaunahuna man ka perme og dili maayo. Mikalit og alagbay si Sir nako og mingon. Ayaw ka balaka kay og mabuang gani ka. Ako may mag-atiman nimo. Ako'y bantay nimo. Ako'y magpakaon nimo. Ako'y magligo nimo. Nakatawa na lang jud noon ko. Nangandoy sad siguro ni siya nga mabuang ko. Ug ako siyang giingnan, o niya, ganahan day ka nga ang mahog nga identity na sad nimo kay inon ka. Nga di ba ikaw man tong naay asawa nga nabuang no? Then may katawa ko. Then mitubag si Sir, nga sagdi lang, nga naman di ay og nabuang. Wa man pud na sila kahibawo nga nabuang sa di ay ko nimo. Nangatawa na lang may. Maayo na lang maibanan ang kaguol sa kong nahuna. Bahala na lang jud ng mga dili ingon nato diha basta kay makiglipay-lipay kong Sir. It was 2 PM na nga nibalik mi sa school. Pagsulod na ako sa classroom na kuratsod ko kay naaman daay si Dan nga naghatod sa iyang mga gamit. Ka-excited po niya oy. Wala pa gani ko kapanghipos sa mga gamit. Wala pa sad ko'y proper room nga kabutangan sa mga gamit na ako sa classroom. Kung ako siyang gingnan, kasayo ba nimo nang hatod sa imong mga gamit Dan? Mitabag siya, nga ginahinay rin ako aron wala ko'y makalimtan. May nalang sad na atay time sa usag-usa magka-istorya-istorya tagkadyot. Mitubag ko, nga daghan para ba kog buhaton. Manghipos na lang sad ko ginahinay aron ma-arrange na nimo imong gamit. Ug mitubag si Dan, tabangan na lang tika, dungan na lang putag uli karon. Mitubag ko, ayaw na, kaya rin na ako. Then mitubag si Dan, na, I insist, mura man sad kag wala nagkakita sa una. To be honest, nalain jud ko the way sa pagsulti niya. Nganong i-insert man niya ang pass na mo. Usa pa wala na ko'y gibati para niya bisan tuod ug wala na ko nakauyab otro after pagbulag na mo. Pero dilibot pa sabot nga wala pa ko ka-move on niya. Dili man sad ingon nga sensitive ko ato na topic, dili lang maayo nga iyaha pa tong ibalik ang sa una. Mitubag ko, nga lain-lain man tag life ron. Dili na lang to nato isgutan ang nahumana. Napanta ko isumpay when naay ni sulti si Goats. Abigail, si Sir Galang Manday. Makuyawan jud ko basta kumpletohon niyag tawag ako ngalan.
with authoritative voice nga mura sa dag na ay sala. Abi man ako nilakaw na ni siya, nisunod pa man din ako. Gitonol day niya akong susi sa motor, kung naunsa na jud ko, nagpataka-taka na lang jud ko bilin sa ako ang yawi. Kung itubag ko, salamat sir. Abi na kog mulakaw na siya pero nisud man noon sa room. Nagibiran ako pabalik sa gawas. Huwag ako siyang gingnan nga naa para ba kay duty. Lakaw, balik na. Nikunot din niyang kilay ug mingon kay mag-istorya-istorya pa man mo si mong ex. Aha ka, nakachismis di ay ni siya ganina. Mitubag ko, nga dili man sugod, muli naman sad na ron. Mitubag si sir, nga alos dos para ba, dugay pa na muli. Magulat ko nimo kay kitay magtungan og uli. Unyang 5 PM pamansad akong duty. Dayon ni sulod siya balik sa classroom. Hay, kay Rita ba? Nikatol akong kaspa. Unsam ni sila naghatag yun ni sila gihasol na ako. Dili na lang jud manguli og malinaw. Ug sa akong kalagot, gidagkutan bitaw na nakong kandila na gihatag sa manambalay. Nahibulong sila sa akong gibuhat ug ako silang giingnan. Mapalong ganini, panggawas og panguling. Usaon na lang jud og mapalong ni. Ako jud tali ang unang mugawas tungod sa kahadlok. Pero niabot og alas 4 wala jud na palong. Og naka-decide na si Dan nga muuna na lang siya kay sureness nagpagahi po ning usad rin. Nilakaw na si Dan og kami na lang duha ang nabilin. Nagwagi jud ning usa kay nagngisiman. Ngiting tagumpay jud. While sige kog panghipos, nikalit lag ingon si sir nga napalong ang kandila. Nya nikalit lang og bugnaw ang hangin sa sulod. Kung ako siyang giingnan nga manguli na ta. While gabaktas mi padulong sa gate, giingnan ako siya. Kadtong kandila gihatag to sa manambalay. Og mapalong ganito, nagpamatuod nga naara sa tungod ang dautan. Wala siya ni imik. Taod-taod ningon siya. Suduulan kag dautan kung gaoban ko nimo. Wala man noon ko gawno na oging ato. Kay ever since pag-abot na ako dinhi naka-feel na kog karipidaan. Ang ako lang is kung mag-uban mi murag mugara ang dautan. Pero diri ra man jud mi sa school maka-feel og something creepy. Kung maglakaw mi sa laing dapit wala man koy ma-feel. Maong gusto jud nako nga makabalhin na kay aron ma-observe nako og naa pa ba gihapoy magparamdam. Nakabantay ko nga wala na jud siya tingog-tingog. Basin og unsa nay naa siyang unahuna, maong ako siyang gipangutana. Okay ra ka, sir? Itubag siya, nga nakauna lang ko ba? Nga basin noon og imo na kong likayan, tungod kay masulod na sa imong hunahuna, nga og mag-uban ta, kanunay na ay magparamdam nimo. Naghuna-huna, jiday siya og lain. Pero ako siyang giingnan, wala manggod ko naghuna-huna na, sir. Natungnan rajutang duha. Usa pa, dinhi raman jud ta sa school kasagaran nga maka-feel og lain. Mitabag si sir. Basta ha, ayaw lang jud og likay nako if ever maka-feel na sad kag kahadlo. Mitabag ko, nganong likayan man tika, nga ikaw man gani kanunay ang tig-rescue nako. Nasyak jud ko siyang gibuhat kay gigakos man noon ko niyag kalit. Dahil niingon siya, basta Abigail, salig lang jud na ako. So wala pa siya niingon ana ni salig na ko niya sa una pa. Honestly, I really feel safe basta siya akong kauban. Og kapila na sad nako na prove nga dili jud ko niya pasagdan. Every time ang inahanglan kog tabang naa jud siya permi nga ako maduulan. Willing to help without hesitation. Naguba jud among moment kay naay ni kalit og pito namo. Miingon, "Hoy, mga PDA." Si Sir Barry di ay. Ug miingon ang iyahang kauban nga wala gihapon ko kaila. Ipahuwang pud tawo na among amigo panag sa ma'am. Kay gimingaw na biamiana niya. Dala katawan nila. Pero nauwaw na lang pud noon ko kay nakit-an mi nila sa inato nga sitwasyon. Padulong sad sila sa lungsod maong nagdungan na lang ming upat og pangulit.
Dili na unta nako pasunuron si sir sa balay para dili na mahago og biyahe. Pero misunod jud ay. Labaw pa man nako nga naa ako'y bodyguard. July 9, 2021. 9 a.m. na ko na-report. Wala jud ko nag-expect nga nag-organize sila og despedida para nako. Gi-early lang nila mintras dili pa daw busy ang schedule kay base next week mangabot na ang mga bagong trabahoon. Andala relax na lang pod from having a paperworks. Dito mi nagtapok sa TLE room namo. Well, galuto pa ang bana ni Ma'am Fe, nagpicture-picture usan. Mixed emotions akong gibati ato. Nalipay ko nga nag-uol kay mingawon ko nila. Makamingaw akong experiences diri. At the same time, daghan kog memories nga naghatag og kalipay ug kasakit sa kundugan. Og kumubiya na gani ko aning eskwelahan na ihandom rajud nako nga mahatagan og kalinaw ang nahabilin dire og kanunay sila nga panalipdan sa tanang mga daotan. Gitext na ko si Sir Gala para diari unta sila mag-lunch kaso naa sila'y biyahe paingon sa pikas lungsod kay naa sila i-assist. So mao to nga nagpadayon rami sa pag-celebrate. Nagkinataw anay og naghinilakay mi sa ruma. Labaw nagmakahisgot mi sa kaubang teachers namo nga nangamatay na. Maayo na lang jud kay naabot Sir Philip daring dapita kay maoy tig pakatawa namo. Pagka 3 PM nang uli nami, kay aron makarest og sayo kay early pa man di ay sila nangabot pagkabuntag aron lang makaprepare. Na-appreciate jud nako sobra ilahang gibuhat. Dayo na uli nako sa balay og nakadawat og message ni Dan sa Messenger ni chat siya. Gail, kinsa tong army nga kauban nimo gahapon? Uyab na mo. Nakasense jud ko nga naani siya ilaing intensyon. Mao wala na nako reply. Og dili isad kinahanglan nga pasabton nako siya sa status namo ni sir. Kay wala naman may labot sa usag-usag. Pagka 8 PM man sa panihapon namo, nagtapok rami sa sala tanan kay nag-movie marathon ni. Napod ako mga igagaw kay usahay anhi man ni sila magtapok kay mag-chismis-chismis og mag-istoryag bisan unsa. Serious na kayo kog tan-aw sa dihang na ay gisulti si tatay. Avi, nangita nimo. Pagkita pa nako si Sir Galang di ay. Pero naka-civilian na siya. Gikansyawan sa dayon ko sa mga kauban nako sa sala. Ngayon, si tatay, sulod sa deridong. Mitubag si sir, nga mayong gabi sir. Mananghid unta ko, nga may misita ko si mohang anak. Sa sige niyag ani-anhi karon pa jud ni kahunat nga mamisita formally. Ngayon, si tatay, Avi, ati manani imuhang bisita. Sa kuna-huna, kamo di ay, dili mo matiman. Masan-in-law na biya na ninyo pohon. Bitaw, nisinyas ra ko nga adto rami sa balkon magistorya. Padulong na ko niya, pero nahibulong ko nga nisunod man pud ning tulo ka igagaw nako. Tapos lang ipangutana, "Hoy, asa man mo?" Mingon sila, "Ate, guwapo sad lagi ng duha ka kauban ni sir." Mao day ni ilahang gisigigili sa bintana giniha. Wa silang giingnan, "Hoy, panulod mo dito." Ay mog igat-igat. Tuod man isulod silang balik, nilarga na sad silang Sir Barry. Wala ko siyang giingnan, namali kay backup. Mitubag si sir, nikuyog rato sila, kay in case daw nga dili ko nimo gawson, pabuthan daw nila inyohang balay. Nakatawa na lang jud ko kay mga sipat man jud kaayo. Og mingon siya, nga bitaw, kumusta naman tong akong giingon sa mo? Unsa man imong gipili? Nagloading jud ko og unsay pasabot nga pilion. Og nangutana ko niya, asa man ato ba? Mitubag si sir, kalimtanon jud nimo. Kahadlok og ako na say imong makalimtan. Usa pa nako nagyet sa iyang bot ipasabot nga ang singil o chance dayto. Unsa pa ning choices niya nga pareho ra man sad gihapon og resulta. Pero no need na ko mo pili kay dugay raman siyang gipili sa akong heart. Bitaw. Mitubag si sir,
nga matransfer na bi ako avi. Next week adto na ko sa laing lungsod. Dili na ta kanunay magkita. Pero maningkamot ko nga magkita ta bahalag apiki kayo. Maong before ko mulakaw, gusto na ko mahibaw-an og naaba ko'y balik-balikon diri aside sa akong family. Ug naabasad ko'y pabuton. At least man lang na ay kuptan akong dughan iglakaw na ko. Mitubag ko, mobalibad pa ba ko nimo? Kadlok lang basig madayunan jud noon nga pabutahan ni among balay. Nikatawa ra siya pero I know that in my mind and heart nga worthy ning lakihan. Dili lang sa iyang pagserbisyo pero kung dili sa iyang pagkamatinud-anon. Umingon si Sir Galang, pagtarong Abigail. Seryoso bi ako nimo. Mitubag ko, kahibalo man ko og nakita man sad nako. Dili na ko mopili atong singil o chance nimo. Kay wa man toy dauganan. Pilion ti ka kay gusto ti ka. Pilion ti ka kay safe and secured akong paminaw diha nimo. Pilion ti ka kay gipili na ka sa kundugan. Ug mitubag si Sir nga teacher juday ka kay naay pakapin nga istorya. Pwede raman untag oo or yes imuhang itupad. Tanawa ra, tagaan ligag choices pero walay kalahian siyang gihatag. Sa imarag pasabot. Mga ako siyang giingnan, anak man jud na, i-discuss pa man na usa mo hatag og tubag. Kanya gusto sad na ko i-clarify akong pag-explain aron mag-gets nimo. Dili kay mo tando lang ko dayon. Usa pa, ayaw jud ko gamit-gamiti anang imuhang pang-military attitude ha. Kanang orada-orada ug persa-persa kay di jud na magsilbi sa ko ha. Ayaw ibatas militar akong kasing-kasing kay wala manimisupak sa imong gipate. Mioyon gani noon eh. Mitubag si Sir, ngaw, lagi, sakto ng imuha. Dili ko mo disagree. Awayon man sa dayon tanimo. Nakasabot man ko sa imong gingon. At least karon kahibaw ko nga naasad kay gibati para sa kuha. Nakatawa na lang noon ko. Well, siyang giingnan, basta mao na to. Pag-amping dito ha. Balika o niya ako ngari kay maghuwat ko nimo kanunay. Umitubag si Sir, nga mo balik jud ko. Kanya inigbalik na ko anhi, mamalayin ako. Wow, kapaspas ba eh. Ibatas militar man jud ko ani niya eh. Bag-o pagani may nagistorya. Ang misumpay si Sir, asa man tong rosary na gihatag na ako sa mga. Dili jud ni mawala sa mong topic usahay kay sige jud siya pangitani pa. Gihatag naman unta ni niya pero nganong pangitaon pa man. Kumitubag ko, naaraman dito sa bag. Kanunay jud na ako nga gidala-dala. Then mingon si Sir, kuasa to ko, na ako'y ipakita nimo. Gikuha sa day na ako o gihatag na ko niya. Giopen niya ang box o gikuha niya ang rosary dayon gigamit niya ang push pin sa cellphone niya para ma-open tong box sa sulod. Na-amaze jud ko kay naay sulod nga singsing. Sa kadugay na nakong dala-dala ato. Karon pa ko kahibalo nga naa daytoy laing sulod. Although makabantay ko usahay nga naay murag laing sulod. Kay inig-uyog na ko sa box na may tagingting pero gatuo ra jud kog sounds ra to sa rosary beads. Mo day nga gipaampingan jud niya nako. Nakahinumdom na lang noon ko nga happy to mawala. Kay usahay magilis-ilis man ko og bag, unya makalimot na ko og asa na ko mabutang. Dayon, gisuot niya ang sing-sing sa akong ring finger. So dili jud fit pero dili sad kaayo luag. Wala na. Batas militar na sad si ma'am. Wala man lang ko niya pangutaan na og, will you marry me? Believe na jud ko sa galawan ni Sir. Pang military jud. Way pugsanay pero wala say balibaray. Kung dili lang jud din ako siya love pa. Humingon si Sir, nga mao ni ang rason nga nung sige kog ingon nimo, nga hipusa jud ning rosary.
Mitubag ko, nga ko ano ni? Basin bayagi ka ni sa laing kamuta, nya naa ni sumpa nga panulundon. Pero yaga-yaga rato na ako. Mitubag si sir, nga dili sa doy. Pinalit man na ako, nya gipa-customize lang. Makaistorya sad ko si mong nanay og tatay be. Kuyawan biya ako sa imong nanay kay hait kayog tinanawan. Mitubag ko, alangan, kay ngano daw sige ra kagatod-hatod nako, pero wala ako nimo panguyabi. Pero ayaw kahadlok, buotan man na sila. Tuod man, nakig-istorya jud siya nilang nanay og tatay. Og nakigsabot nga igbalik niya, mamalayin na siya. Wala man say pagtutol akong ginikanan kay nasayod man sad sila sa binuhatan ni sir. Og nakita sad nila nga tinarong iyahang pakisabot. Kuman ato, ako na siyang gipapauli kay alas 11 na sa gabi. Og adto pa siya siyang lola muli. Maloy sad ko kay layo pa intawon siya bihon. Unya, mangandam pa to siya siyang gamit nga dalon. Then pagka July 10, 2021, sayok ay ko nakamata bisag alauna na mi sa kadlawon na tulog kay nagtawag-tawag ni sir. Sana all. Pagabot niya sa ilahan na nawag siya nga ma-early ang ilang pag-transfer o posible og manadayan. Imbis nga plano nga manglaag usab mi before siya mo transfer. Pero sige lang, naapay laing panahon nga mabuhato namo. Bisag Sabado, na-report yapon mi sa school kay gitapal namo sa adlaw na wala namo masudli. Nabot na ko sa eskwelahan pero wala pa jud ko'y nadawat na text or call gikan niya. Ibiyahe naman siguro ni nga wala man lang magpakita na ako bisan kadyo. Nang limpyo na lang ko sa classroom og nagtiwas kog panghipo sa akong mga gamit. Pagka alas 11 sa buntag na ay nihunong sa eskwelahan nga tulo ka military truck nga kapaingon sa lungsod. Nakita ko nga nigawas sa Sir Galang sa sakyanan og padulong sa classroom. Akong gikusi ihang aping og niingon. Abi jud na kog ni diretso na kay biyahe nga dili man lang magpakita na ako. Mitubag si sir, na busy manggod kog andam sa akong mga gamit sa kampo. Maong nihangyo ako nga ihapit ko diri sa eskwelahan. Madto na biya ako. Pagamping permi. Tawagi ko og naakay kinahanglano na. Ayaw kalimot nga pag-amping sa imong kaugalingon kay minyuan para batika. Basta ang importante Abigail, salig na ko ha. Ya kabalo man ko nga makasalig sa kunimo. Wala ko nakasabot sa kong gibati pero nakahila ko. Siguro tungod kay mingawon ko niya ug wala na ko'y makauban kanunay. Mitubag ko, ikaw sad pag-amping dito. Kunta ka ko permi ha. Ayaw sad pasagdi imong kaugalingon dito. Hinumdumi jud nga naapa ko diri nga gahulat nimo. Kung na kay makit-an nga gwapa dito, tanaw lang ha. Ayaw ila-ila. Ipakpinan jud nako siya gisulti ato og nikatawara. Gigakos ko niya dayon. Gipalakaw na nako siya kay naikog pud ko sa makauban nga gahulat niya. Tuod man sakit man day sa dughan makita iyang pagbiya. Pero ako na lang ginuhon na nga kadali ra siya adto og kahibalo ko nga mobalik ra siya. Lain man pud na siyang trabaho ang madistino og lain-lain na lugar. Pero nisalig man sad ko niya. Ang kabalo ko nga dali ra ang panahon og mag-abot ra sad niya. Mao pa jud siguro ni among kapalaran sa pagkakaron. And whatever tomorrow brings, I just hope nga kaayuhan lang para namong duha. Sa tinuod lang, usaman sad ko sa mga babae nga nangandoy og nindot na love story. Pero og mao jud gani ang gitagana para sa kuha nga mag-agi og ungo-ungo o sa makitan ang gugma. Pasalamat ra gihapon ko kay gi-conquer sa love ang fear nga nasa kong kasing-kasing gunahuna. And I do hope nga na-conquer inyong fear into other emotions while sa pagpaminaw aning last part. Og sa mga nahitabo nako nga dinuyugan sa mga dautan. I'm no longer afraid for God is with me. He is with us. I pray nga makapuyo og malinawon sa maabot pang panahon. Labaw na nga naan ako'y gihuwatan og paabuton. Layo naman mi sa usag-usa pero ang kasing-kasing niya naa na sa ko. Char, itaw, kinoon taas pang dagan sa panahon og daghan pang mahitabo. Pero og kami man jud gani para sa usag-usa, ikalipay jud na nako. Pero og dili man gani,
iprenda ko ni iyang singsing, makakwarta pa ko. Bitaw. I hope nga nakahatag ko og maayo nga ending sa iyong unahuna og makatulog na mo nga dili magbukot og hapon. Kaya ang horror story nako, napulihan man og love story. Kamu manggod, sige mo request og lain na part. Nasulti na lang noon ako apil ang akong sikreto. Pero wala na tayo mahimo og yung ani judi ay ang paagi nga makakita ka og hinigugma. Lailahi man jud tag story sa kinabuhi. Hinaot nga wala mo ni give up sa kalisod o kakapoy. Life is a test ang makasurvive makadaog. Kunta mga listeners o mga readers, ayaw na mo pangitaglaing part ha. Kay wala na jud tawon ko'y ikasumpayani. Dinihira jud taman ako mahatag. Hoton pa na ako ang umabot. Pero ganahan pa jud mo mag-request, hala sige. Tagaan na lang tamog ending diretso. Nagkadayon mi ni Sir Galang. Nisugot ko nga magpakasal na mi, kay hadlo ko pabuthan among balay. Ug nagkaanak mig tulo ka po. Unya, nagmalipayon mi. Maura na. Bitaw, dili pa jud ko kasulti sa insakto nga mahitabo kay wala man ta masayod sa atong kinabuhi. What matters most is na appreciate nato ang tao nga nahigugma nato ug na ipakita nato nila nga love sad nato sila. Di na lang ko kutob, salamat ninyong tanan og amping mo kanunan. Teacher Abigail and Sir Galang is officially signing off. Dungan tag-ingon. Sana all. Way mga hadlok dara.